A blessed Monday morning sa tanan nato mga pinalangga ng mga kaigsoonan. Ay, kalabong na ko. Kalabong na ko. Okay, sa so atong mga igsoon diya sa online, atong ginapangumusta nining kabuntagon. What a blessed morning. This is the first day of working day, no? So Monday. And of course, atong programa igsoon, a series of kining doctrinal issues. So ato mang na kuanan last time kanang mahitungod kato sa kadong the fall of man. Oo, oh, tama. Okay. Wala man ko ato no. Remember man kita ma fall. Kay kanang basta when I fall in the fall out pero, of love. Fall out of. Yes. So pero ang atong gisgutan last time is about the man, Satan, sin, no, and the plan of God, no, yes. So one of our doctrines and from taken from this we believe. So kumusta mga igsoon, ining kabuntagon? Yes. So naanapunta din hikaron sa inyohang linya nga pinaagi niini ang COG 7 Philippines. The morning talk is welcoming everyone. Yes. Sa tanan itong mga kaigsuunan, alien na sa Buanga, kag sa dira sa Iloilo, kag sa atong nga mga tanan, nga mga kauturan da sa Iloilo. Amen. And binabati ko kayo ng magandang umaga sa lahat ng mga kaibigan at mga kapatid natin, mga kapatira natin dyan sa Alabang, mm-hmm. at saka sa Malabon, yes. and at saka sa Manila, Metro Manila. Mm. No? So, may naimbag na naimbag na malam. Ah, malam. Okay, so nalimot na ako Ilocano noon. Okay. Ito talaga na kamabalang. Naimbag na nalimot yun ko sa kabuntagon tuloy ko ikson. Amen. Basta what a blessed morning sa tanan. A happy Monday morning once again to all our live brethren so watching sa ilahang tagsa-tagsa ng mga panimalay. And we are so blessed again here at the COG 7 Philippines Morning Talk nga in order to serve one another the gifts nga gihatag sa Ginoo by discussing different topics and trivias sa tuang kinagitawag na tong great program, no? Nagingon lagi sila natin, nag-chat na ako nga, Pastor, we thank you so much because pinaagi po sa inyong program, nakakuan may mga tambagon, mga tambag sa relationship between husband and wife, children. Yes. So, isa okay na may karoon sa akong husband. Wow, praise the Lord. And we are happy for that, that the Spirit of the Lord is working through His words. Amen. No? So, nag-ingon po sila nga, sa una, na-miss na kayo na mo, Pastor, ang imang mga lectures during those times. Pero karon mas nakabaw na may maayo noon kay halos na ang morning talk. Yes. Kung, you are doing some great teachings. Yes. So, naingon ko, salamat sa Ginoo. O ato lang iampo ka nun ay magpadayon ng itong programa. Mm-hmm. Walay kaulangan, ay mga protection. Sa tanan, dili lang ang pastor dyan, kundi lang Pastor Ariel sa ato ang operator. Yes. O sa ato ang mga devices nga ipang gamit din. Eh. No? Mm-hmm. Ay bless ka nun ay sa Ginoo. Kaya pinaagi niya na it is our passion. Passion na to, it is to spread the gospel, to spread the good news, and yes. to inform the people, especially the Church of God Seventh Day, what we believe. Yes. No? We have to, we are going to inform the people what we believe niya. Ingon siya sa una, madunggan ka na mo sa unang panahon dito sa sermon or sa upol. Mm. No? Matubad niya sa upol lang. Huwag dili may makaadto, Pastor. Dili po din kayo makadungog niyo. Pero karon natagbaw mi. So, ingon ko sa iya nga, God will make a way, sister. Yes. No? So, ang Diyos, maayos sa tanang panahon. Muna nga, para sa to, we thank God for the pandemic times. Yes. We thank God for the lockdowns. Yes, it opened doors. Oh, it lockdown siya, pero matod pa sa atong biblical studies sa una, when the front door is closed, then use the back door. Yes. Because in a house, in a mansion, there are many doors. No? So, ito nakita, ang open door na
close, no? Ang main door na close tungod sa atong mga lockdowns, tungod sa dita ka travel. Yes. Pero despite of everything, God will make a way nga ang Dios nag-abri usab sa back door. Amen. Okay, and ang nahitabo ba naka-benefit ang tanan, no? Una-una kita naka-benefit ta because of this passion. Yes. Ug unya naka-share pud ta didto nga mas clearer and clearer nga nasabtan sa atong mga kaigsuunan sa Church of God Seventh Day ug sa atong mga higala, mga kaigsuunan usab nato sa Jerusalem Church of God, sa Allen Church of God, ang tanan ng mga ordinary people nga dili lande ay dalon ang Word of God pinaagi sa debate, kundi pinaagi sa teachings. Yes. No? Sa teaching methods and lecture methods. O matud pabitaw niya nga, salamat mi Pastor kay murag, nakita na mo, permaminti ka nag-lecture. Uban sa maabtikon nga si Pastor Ariel. Niya, ingon sila, masubo lagi sila kung wala ka. Kusag dahil lang na siya, kay hapit na siya mo. Down. Pag mo settle down na siya, mo sit down na siya diri pirmi. Congratulations po na siya pag-asaw nun. Og sa, of course, sa tanan na itong mga kaigsunan, no? So, kasalamat po dagdako nga sa Gihapon ang Diyos, nag-uban ka na itong tanan. Uban usab sa mga avid na ito, ng mga listeners. Og, yes. Especially, ipasalamatan na mo ang kanang kusog kaayo ni Cher. I-share ang atong episode dayon. Yeah. Mutong nadaghan na nag-friend request na to nga inani. Wa kang kaila. Kinsa ni ang uban ay mga Baptist, ang uban ni Nana. So, no, ba di ay? Kay, siyempre, na-sharean siguro to nila. Dayon, nakita nila ni Nana. So, kita nila yung dagway ba? Nga murang na-attract sila. Nga. Munang, nag-consult sila. Ika, wala pa. Wala may nag-add ni mong daghan. Is na biro mong gudbugaw sa Facebook, no? Actually, di kay kukuhan sa Facebook. Dapat ka na kukuhan ka kay artista naman ka. Sa Ginoo. Mali pa na lang ko, Pastor, nga makashare ka din eh. Participate din eh. Mulan taw lang po ko, share lang po ko. Sa'yo, mga good po na, gusto mo kik-friend na mo. Gusto po sila mga tana personal. Sa Petro, messaging. No? So, inana po. Mga bata mo ito, nagkona ko, nag-friend. Basta mga bata, gusto na silang makamahay ice cream. Okay, so, salamat po talaga. Ato pong isa kaigsoon, nga, permanente po siya supporter na to sa atong mga musical, sa atong mga kuan, kaning mga kinsa special song. Napod siya ay Blessing in Disguise, nga duha na yung murag flower shop. Daga wow. Na siya flowers dito. Imatod pa niya, salamat sa pag-promote ni Sister Littrell Espirito. Contact lang mo ni Sister Littrell alias Ling. No? Sister Ling. Okay, kay Nana, diay, guwapo kay mga beautiful flowers para sa church, para sa unsa pa na diyang mga decoration. Sister Ling, tuduha na lang yun ang imuhang pagka flower shop ni mo. Kay, kuha na ganun, murag, tumaminti na ganun, ayaw mag-utana na. Okay, so nining kapuntagon, ginapangumusta na do, labi na nga itong mga higalang mga pastor. Of course, ang nagpadala diri sa ihang kumpuso karon si Pastor Levi Pipanya. O bisan pa silang Pastor Dan, ang Sister Juliet Pipanya. O si pari elder na ito nga si Fred Ramos. O bisan pa sa tanan ng mga kaigsuunan, mga leaders at mga pastors. Atong ginaabi-abi, ginapangumusta na to nga o gina-welcome na to dinhi sa CUG7 Philippines at the morning talk o mag-istorya ta, mag-inusapay ta dinhi mga igsoon mahitungod sa Word of God, no? So, this is a sort of kanang educational para sa ato atanan, especially sa mga mahiligon kaayo diha sa pagtuon sa Bible. This is very useful. This program is very also useful for especially sa mga young learners diha sa Word of God. So makatabang ka ini nga daghan kay ta. Parehas na to karon, atong topic karon is about who is Satan. No? So muna nga atong istudihan na mahitungod di Satan para po natin information about our enemy. Yes. So atong ginapangumusta tanan ng mga leaders, elders, mga leaders diha sa Jerusalem Church of God, ang parehas o kapilido ni mo. Okay. Naparinti na to. Amen. Okay, si Pastor Elder. Elder mong guni dito sa ilang tawag, no?
Elder Arudy Cabardo, uban siyang assistant na si Pastor Abner Medina, o sa tanan ng mga tanan nato ng mga kanang mga workers sa Jerusalem Church of God sa Pagadian City. Of course, sa Jerusalem Church of God na po diri sa Leyte, sa kanang Ormoc, Leyte yan na. So, si tawag niya po nila Elder ang tawag. So, Elder Rodolfo Cabias, no? He is also my friend. O sila po na napunisay passion sa pampantukod ng mga churches. Yes. Congratulations. Yes, sana hapit na po na human nila ang church diya sa Bohol. No? So, good morning and happy morning from the morning talk sa tanan na itong mga Jerusalem Church of God diha sa Leyte. O sa tanan pa ng mga sinakpan diha. No? O sa, of course, sa ito ang original na si Pastor Elder Darlito Cabardo. Wow. Kaya nga, naadya sa commission sa Pagadian. Uban usab sa iyang mga katauhan. Yes. Uban usab sa iyang mga leaders sa iyang mga local churches. Okay. So, of course, in our very own sa tuwang gitawag nila ni Denver Exxon. Pero wala kita na diyan sa karatulang na Denver. That is only a sort of office na doon. Yes. Okay? Wala po nato na gina-promote na ito ang mga headquarters nato sa ito. Kung dili ang itong i-promote is Church of God. Then, close parenthesis, open and close parenthesis, Seventh Day. Now, we are Church of God Seventh Day from the General Conference of the Church of God Seventh Day. Gina-welcome na ako. Labi na diri sa Philippine Conference. Uban sa atong maabtikon o on call. On call ba? Okay, on call na President Pastor Junjun Ramos. Amen. No, together sa iyang mga mabtikon usab ng mga Board of Trustees today. No? So, atong ginapangumusta o sa tanan natong mga kaigsuunan, akong gina-welcome na mo diri sa The Morning Talk, and let us put our presence in the presence of the Lord samtang kita maminaw mga igsuon sa usa ka invocational song nga gidala usab gi panguluhan diya sa atong duha ka pastor. Wow. Pastor Espiritu o si Pastor Kabigin uban sa ilahang mga wife and children anong sa panailang mga selection basta gipanguluhan sa duha ka pastor. Atong please help me welcome they are going to sing Jesus is coming again. Okay? Say mo ba o literal? Isay ko daw. Literal. Jesus is coming again. Kena? Yeah, di ba ko yun? Say mo ba ko yun na pasunta na? Yeah. Sabi. Ang tuwa siguro ko yung signal na. Tara mong buto.
Let the trumpet alarm ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming again. Coming again, coming again. Jesus is coming again. According to God's proclaiming to friends, Jesus is coming again. Coming in glory, the Lamb that was slain, Jesus is coming again. Coming again, coming again, Jesus is coming again. Nations are hungry, by this we do know, Jesus is coming again. Harlots and praises, men run to and fro, Jesus is coming again. Coming again, coming again, Jesus is coming again. Okay, let us put our presence in the presence of the Lord as we pray. Dalagon silimbahon Diyos nga mga gahom, amahan ng mga balaan in this wonderful moment, Lord. We acknowledge your very presence. Kami nagatuong, ikaw kanunay, nga nagkatanaw ka na mo, nagasudpong gikan sa langit, nga naglantaw sa matag-usa ka namong tanan, amahan. Niningtak na sa kabuntagon o Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa iyong pagkamaayo, nga imong gipukaw, kami, giyatagan o busa ka maanindot nga kabuntagon, amahan, o ba na nandakong panalangin o Diyos. Niningtak na karon sa dihang kami magahimo sa dakong buluhaton, sa pag-tuon sa mga pulong, amahan, o pagtuki-tuki sa balang kasulatan. Ikaw, O Diyos, maghatag ka namo kaalam o kahibalo, O Diyos, labi na sa imuhang mga tigpamulong, aning taknakaroon, kundi inamahan, maghahimo kami niini, ginihan sa imuhang Espiritu Santo. O Diyos, panalangin niman, bisan pa man ang mga tigpaminaw namo, amahan, itaknakaroon, nga sila, O Diyos, mapuno usab sa imuhang kaalam o kahibalo, nga maablihan, amahan, ang ilang mga dulungog, aron nga sila o Diyos makahimusap sa pagtukib sa balaang kasulatan. Amahan, panalangin ni ang matag-usa ka namo, ikaw magapataliwala ka namo, panalangin ni ang maong programa o Diyos, kundiin kini mas mahimo pang malampuson, malambuon sa imong atubangan. O Diyos, kanimo ang tanan among ginapangamuyo, pinagis ang alam ng gahong na ginawin sa Kristo. Amen. Tugan din. Amen. Okay. Okay. Amen. Amen. So, naining kabuntagon mga igsoon, atong gina ginabi-abi pag-usab ang tanan natong mga kaigsoonan. We thank you so much, Pastor Espiritu, si Pastor Kabegin, uban sa mga isa yung asawa, Mr. Littrell, o isa ka yung woman, siguro ni. So, salamat kayo nga. Nag-remind ang song na Jesus is coming again. Amen. That is our ultimate goal for waiting, no? Naghulat ta sa pagbalik sa Ginoo. The question is, are you ready? Amen. Ready ba tayo zoon? So, nining kabuntagon, mao na ang atong buhay nga paglam. Salamat and more power diha sa ato ang Don Carlos, COG 7, no? Don Carlos, Church of God Seventh Day, mao na local church sa Don Carlos. Okay, daghan kini sila singer din in Dapita because si Pastor din in Dapita is also ang iyang family is a singing family, musical family. So, lindot kayo, no? Salamat kayo sa inyong supporter sa The Morning Talk, pinaagi sa inyong mga alawiton. Yes. Okay. So, niining kabuntagon mga igsoon, ato pong ginaabi-abi ang atong mga naasa online. Okay. Kinsa man ning naa sa atong online karon. Ang nag-una din ni mga igsoon mao si
Okay, Pastor Levi Pipania, at itong i-play ang imuhang kung ano niya. Yes. At itong imuhang composition. Bapo din yung composition, it reminds us who is, you know, who is our Creator. Okay. And of course, Sister Arlene Bechancela ug Ibor Bagundol, they are with us today. So, welcome. Ug daghan pa kayong mo tanaw sa ato karon. Welcome, no? So, last time naghisgota may tungod sa the fall of man. Nakainin nung duman na to? Wala pa to din. Wala pa dai siya diri mga iso, no? So, the fall of man, ang pagkahulog sa tao. At ang nabawaan nga, ang tao is created by God. No? Created by God. Yes. And that is special. Matod pa nga ni sa science, ang tao mo'y pinakadako o brain. Yes. So, ang tao mo'y pinakadako o brain sa tanan nga nila lang. Na gani, ang Ginoo, gayod nagkuhan siya, naghatag siya, pag-atiman o paglantaw din sa tao. Amen. Taga niya nga espesyal ang ilahang kuan, kaning puyanan, ang ilang mga pagkaon, pero atong makita igsoon nga tungod kay naapo dito ang isa nga hinungdan, nga nung na-fall sila, tungod kay ang ilaganing test nga gihatag sa Ginoo is katurang isa kasugo, nga di mo magkaon ani nga klase nga kahoy, eh kung mukaon mo ani nga kahoy, you will surely die. Pero it so happen nga gitwist sa maong bitin karang tagon nga matud pa diha nga mamatay kaan jud ay dili mo mamatay. Kung dili mabright mo, gitwist jud niya, no? Directly no iyang gi kwan. So muna ang barrier sa ingon nato. Ang mabasa sa Bible, dili makaon ng baboy. Word for word. Nagyod, di makaon baboy. Pero ang mga ubang pong tao, dili makaon na. Makaon na ginagaroon. Ito pa, parehas ba na sa naita po sa Satan nga? Pag-ingon sa Ginoo nga, di mo makaon na na, kaya makamatay na. Ingon pa rin ang yawa nga. Dili, makaon na, di mo mamatay. Contradicting the word of God. Direct contradiction. Muna, bantayan nato ng mga igsoon. Kaya diha raba kasagara, gyud ma-fall ang tao pinaagi sa pagkaon. Yes. Since the beginning in the history of the Bible is the fall of man, na-fall siya gumikan sa pagkaon. Sa diha nintanaw si iba na kuan lami siya kaunon, mandalahig pa. Yes. Diyatagan po niya ang yambana. Ug silang duha. Nag-bright good sila yung duha, igsoon, ang resulta. Amen. Nanuan, kaya nakakita sila, ng hubo na sila. Mm. And, moto siya, ang ato ang nakatunan, pero sa gihapon mga igsoon, ang Ginoo nag-atiman nila. May pakita gihapon ng Ginoo pag-atiman sa tao, kaya bisan sila nakasala na, nagkuha sila itong mga dahon sa higira, gitabon sa ilang kaugalingon, pero ang Ginoo, ginagpadugo gin siya, iyang gipanitan ang katong isa ka man na para gihimog coat sa ilaha. Yes. So, inana ta kamahal sa Ginoo bisan nakasala ang tao, na fall na siya into sin, pero ang mahitabo gipalangga gihapon ta sa Ginoo. So God is love. Amen. O ginakitawa, God is love. O ato nang mahisgutan igsoon, diha pun sa ato ang this we believe isa sa atong mga statement of faith that the fall of man or man, sin, Satan, no? And so on, so forth. So, karon mga igsoon, kaya ito namang nahisgutan ng the fall of man. So, ito na pong hisgutan ang mahitungod sa who is Satan? Kinsa si Satanas? Kaya aron makita na to, the purpose, the main purpose of this subject karon is, ganong importante ni siya? Tungod kay, siyempre, kabaluta nga siya kaaway na to. You have to study your enemy. Your enemy. Kay kung maka-study ka sa imong enemy zone, makabalo ka muli kay. Kabalo ka unsa imong strategies, no? So, ang Kristuhanon nga kinabuhi mga igsoon, this is a battle against a great adversary, against a great foe, no? Sa duba, natay dakong kaway kung moingon ka, if you are a church of God, syempre ang atbang church of God, church of Satan. But when we say Christian life, kining pagkinabuhi na to nga Kristuhanon, nagtuota, nagadlaw-adlaw, tagpagtuo sa Ginoo, naatay dakong kaaway nga gitawag og Satanas, nga gitawag usab nato og devil.
konyawa. Hmm. Muna igsoon nga ang uban bitaw magsalig, ah, total Church of God naman ko, okay na. Pero asla kabalo nga, they fall again into sin. Into sinning and sinning and sinning, no? So, muna nga, bantayan nato igsoon kay kinahanglan ton anato para makabalo ta unsa ang iyahang mga itawag tactics. Okay. The result of the fall of man, nahimo kita igsoon nga na-possess diha sa usaka yawa. Bali, ang tag-iya na to, in the first place, paghimo sa Ginoo, ingon ang Ginoo, everything was good. Andanan, maayo. Until, nganing abot ang pag-fall sa man, no? Sa pagkahulog sa tao, nga to sa sala. So, it separates us from the presence of God. So, nahibaluan kayo na to na siya, nga nahimo tag, nalayo sa Ginoo, o sa pagkalayo sa Ginoo, gihakop dayon ta sa kaaway nga mao ang yawa. So, ang tag-iya sa, ang kaugalingo sa tag-iya sa tao, ang yawa na. No? Man became the devil's position. Kumbaga, muna yung bones. Okay. So, kay bisan sa atong henerasyon karon, ato gihapong nakuan ison, we shared the same faith. Unsay mga na dangatan ato ni Adan ug ni iba, ato gihapong na-experiensyahan karon, dunay kamatayon, dunay paghago, sakit pagpanganak, tungod kay natunglo kita diha sa Dios, natunglo ang unang tao nga diha sa Dios ug ang tunglo sa Ginoo from generation to generation na maabot didto. No, so munay ipikto igsoon sa the fall of man. Apan kung mudawat kita ni Jesus Christ, ang pagdawat nato ni Jesus Christ as our Lord, our Savior, so this relationship nahimo kini igsoon nga ang relasyon nato ni Satan sa wapat ang mudawat, nahimo na siya nga kanang na broken, na guba. Sa mudawat kay igsoon ni Jesus Christ as your Lord and personal Savior, imong giguba ang relasyon sa imong pagkatao sa as nature, simpaw giguba nimo ang imong ang pagkupot ni Satan sa imong pagkatao. Okay, kay gidawat man nimo ang anak sa Dios nga mao si Jesus Christ. Pero dili ingon anak kasayon nga buhian nga mudawat si Satanas sa iyang pagka-broken, no? Mura ni siya og kanang possessive manggod, so mura ni siya kanang uyab nga na-obsess. Nga bot ipasabot nga bisag gibulagan na nimo, nahimo siya stalker, nahimo siya kanang antod nga patay na lang noon kay di siya kadawat nga gibulagan ba. So si Satan, sa diyang gidawat nimo si Jesus Christ, siyempre broken siya, broken hearted. So ang nahitabo, nang limbasog siya maayo nga di kanya easily nga i-give up dito kan Jesus Christ. That's why we have a lot of trials, we have a lot of sufferings. Tungod kay si Satan, gusto niya nga di tanya buhian direct dito sa kan Jesus in a very easy way. Gusto siya nga lisod-lisurong tanga, umahimo kuptan juga hangtod nga mubalik ang Ginoo. Nga bisan Church of God na ka, maingon gyapon ang yawa, murag si Hob ba? Sa panahon ni Hob, yawa ha. Kana siya, huwag mo, biya na siya nimo, basta tugutan ko nimo sulayon ako na. No? So, inana po nang nahitabo sa atong kinabuhi. But the scriptures in James 4 verse 7, ingon siya, submit yourselves to God, no, resist the devil, and the devil, atong ipa, atong kunong paminaw ng Cebuano, nabi? The scriptures, ang mga, ang balaang kasulatan, nagsulti ka na to, nga sukla na to ni Yawa, sukla na to ni si Satanas, di nato tagaan siya og lugar sa atong kinabuhi. Labi na kung Church of God na ka. Iyan na ka sa Diyos. Okay, go. James 4:7, busa managpasakop kamo sa Diyos, apan suklin ninyo ang yawa o siya mo kalagiyogikan kaninyo. Okay, being a Church of God, we are already nagdalata sa gitawag og titulo nga Diyos. Yes. Iglesia ka sa Diyos. Pundok na ka sa katawahan sa Diyos. You belong to God through Christ Jesus. So, ang nahitabo, matulpan niya diha, natay buluhaton. Una, ingon ang Biblia, sukli ang yawa, ug ang yawa mukha lagyo.
musubmit sa dihang musubmit na ganita sa Ginoo, makasukol na ta sa yawa. Amen. O ang yawa mo kalagi, o daghan pa kayong mga gisulti sa scriptures, nga sukla na to, di na to tagaan, na o lugar ang yawa diha sa atong kinamoy. No? So, nining kabuntagon, atong i-ready atong kaugalingon as we study about the Satan, about Satan. Nanong, what is the importance of this subject is that sa military, inaani gina igsoon. In order to win the battle against the enemy, aron nga makadaog ta sa maong gubat, kaneng batok sa atong kaaway, kinahanglan, we should study who is our enemy. Mogi na, istudyahan ni mo kinsa imong enemy, karon di ka magpasagan o panumbag. Dayon, his character, unsa iyang character, dayon, unsa po ng iyang weapon and strategies. So, usahay, tanaw ni mo ang away ni Pac-Man. So, kanang mga boxer igsoon, labi na, first time sila ng Inguindro, or ikaduha ba ka, nakabalo na sila, unsa strength anang ilang kaaway. Kaya gistadihan na nila daan, sa di pa sila mag-away, ilang gitanaw ang inawayan ni Pacquiao. Ilang gitanaw ang inawayan ni Morales or something in an Aizon. So, sa diha nga, sila nang duha mag-away, ang mahitabo, isig apply na sila sa ilahang nakatunan, unsa ang kahinaan ni ining mahong, unsa ang iyang strength o unsa pod ang iyang weakness. Kung dili, kung ignorante ka igsoon, pasagad lang kag atake, pasagad lang kag away, pasagad lang kag gubat diha kaniya, pildi yun ka. Ano man, gawa man ni mo study. Muna nga ang sa military, nagi na sila gitawag scout ranger. Intelligence. Nanong gitawag sila intelligence kay ilang gistadihan, unsa ilang weapon, asa sila nagkampo, unsa ilang kaluyahon. Kay aron sa ingon niya na, pagbalik atong intelligence, nakabalo na daan ang military kung asa dapat atakihon, kung sa maayong weapon gagamiton against sa ilang kaaway. Okay? Now, nasamtan kayo na ito. So, karon let's begin to dig up who is Satan. Actually, sa bata pa ta, nakabalo na ta, na picture out na nato who is Satan. Kasagara na ta, hala, naiwakwak diha, hala, naiyawa, hala, nana. So, ang kasagara na picture na ay sungay, na ay ikob, na ay taas bangkil, dayon, picture ni Dracula, something like that, no? So, karon atong biblical, in biblically speaking, ato karong tunan kung who is really Satan. Para naatay igsoon nga background, mahitungod sa atong kaway, dayon makadaog ta sa matagkarunong unya sa diha nga kita matintal igsoon. Okay? So, let's begin. Kini si Satanas igsoon, he is a created being according to the Lord. No? Atong Colossians 1 verse 16, ato kunong paminaon. Colossians 1:16. Verse 16. Nag-ingon din eh. Kay diha kaniya gibuhat ang tanang mga butang sa mga langit ug ang ania sa yuta. Mga butang makita o dili makita, bisan ang mga trono, kun ang mga kaginuuhan, kun ang mga kapunuan, kun ang mga kagamhanan, ang tanang mga butang gipamuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. So ang Colossians 1:16, it is proven that everything is created. Yes. So including angels, including nga ang mga heavenly bodies, and of course including sa atong kaaway karon nga mao si Satanas. So sa una-una gi-create sa Ginoo siya nga wala gisulti kung unsang panahon na gi-create. Yes. Di pareha sa tao nga naigitawag in the beginning was, di ba? Ang iyaha niya nga basta kay gi-create siya tungod kay he was ang tanan nga butang niining kalibutan bisan sa mga Ginoo, sa mga everything, no, bisan ba ng 9 planets, everything, makita, no, mga galaxy, no, makita, ug dili makita, so spiritual beings, yes. So gi-create na tanan sa Ginoo. He is our mighty creator. So, ang Ezekiel 28, siya ang nag-describe who is Satan, no, in the first place. So, gi-describe sa Ezekiel 28, magsugod ta sa 12. Okay. Okay, atong basahon. Ezekiel chapter 28 verse 12, mm-hmm. Anak sa tao,
Magbakho ka tungod sa hari sa Tiro o pumingon ka kaniya. Mao kini ang giingon sa Ginoong Hiyoba. Ikaw nagapatik sa katibukan, puno sa kinaadman o hingpit sa katahum. Okay. So, 12. Satan was full of wisdom and perfect in beauty. Grabe, no? Amen. So, inana si Satan sa sa pirmiro pagid mga igsoon, he was perfect of wisdom, he is yes. full of wisdom and perfect in beauty. Grabe, siguro inani pa kato kagwapo. Gwapo pa to ani, no? Perfect in beauty. Grabe. Kung kinsay kinagwapuhan mo nakita karon mga igsoon, mas gwapo pa na si Satan. He is perfect in beauty. Inside and outside. Amen. Inside and outside. Of course, beauty inside and beauty outside. Yes. Okay. But in verse 13, Nagingon din, he, ikaw dito sa Eden, ang tanaman sa Dios, tanang mga mahal nga mga bato, mao'y imong tabon, mga sardyo, ang topasyo, pug ang diamante, ang berilo, ang onyx, ang haspe, ang zafiro, ang esmeralda, ug ang karbunklo, ug ang bulawan, ang binuhatan sa imo mga tambol ug sa imo mga flauta diha kanimo. Sa adlaw sa pag-umol kanimo sila naandam na. Okay. So, matud pa sa English, ingon siya dito sa English nga si naa daw siya dito sa tanaman sa Eden. Ngunya giputos siya diha sa tanang klase sa bato. Tanang mahal nga bato. Tanang mahal nga bato. Thou has been in Eden. Dayon, the garden of God, every precious stones. Gawas nga full of wisdom. Gawas nga, kuwan siya igsoon, nga full, perfect in beauty. Gi sininaan pagin siya, o grabit sa tanan nga mga precious stones. Yes. No? Isa na diha, kamo na lang i-mention kay daghan nga na igsoon. And the thing is, he was capable of using, he is actually musical na creation. Oh. Musical. Kaya nga naman, di ba, nangingon niya sa katapusan na siya, adunay, capable siya sa pagkuhan ng mga pipes and uga ng mga timbrels. Sa ito, yes. sa katapusan? Kaya tambol, mga flauta, diha kanimo. Oo. So, he is musical. Musician siya, igsoon ko diya sa Ginoo. Amen. Okay. So, in verse 14, ikaw mao ang dinihog nga kirubin nga nagatabon ug ako nagapahamutang ako nagpahimutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagsaka kana og sa taliwala sa mga bato nga kalayo. Okay, in the first place he was created pero dito siya gibutang sa Eden. No, matud ba diha, thou art the anointed cherub that covereth, and I have set thee so. Thou wast upon the holy mountain of God. Thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire. At makita diha nga, ang iyahang assignment sa iyang pagkasura. Wala sa langit. Wala sa langit. Yan naman siya dito sa gibutang sa mountain of God. Okay? The mountain of God, unya, makita na ito. Unsa'y proof, anak. Kaya ningon siya diha, nag-una siya sa saka, huwag ka na, huwag. Matid pa niya diha, thou has walked up. Huwag may, kaya huwag tagalangit pa siya, munaog. Kung giingon na diha, nga naog una. No? Munaog siya, then musaka. Pero ang the truth is, walk up and down. So, musaka sa siya, o sa siya, naog. Okay. Diligid siya ingon nga taga dito nga, dito iyang assignment. Yes. Kay, ang iyang assignment is, nasa sa Garden of Eden. No? Okay. Naaman siya sa Eden. In verse 12-13. Okay. Dayon, that is the truth about him. Yes. No? Naayang assignment din siya. Pero, nalang siya access dito sa sige, saka. Saka, kanawag, saka, kanawag. Kung taga dito pa siya, may ngunta siya. Di kasi ang pagnawag, ganto siya ang pagsata. Okay. Okay. So, in verse 17, atong makita, diha, ang dugang kamaturan may tungod ni Satan. Ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahum. Gidaot mo ang imong kinadman tungod sa imong kasilaw. Gipukan ko ikaw ngadto sa yuta, gipapahamutang ko ikaw sa tubangan sa mga hari aron sila makasud-on kanimo. Okay. So,
thine heart, no, ang iyahang kasing-kasing igsoon, nahimo nga magpagarbuhon tungod sa iyahang kagwapo. Tungod sa iyang katahum. Katahum, sa kaalam. Tungod sa iyang kinaadman. Sa kinaadman, pero giwala sa ginutanan, gumikan sa pride. Yes. No? So, kita po dahil mga igsoon, no, mag-pride-pride ta, ang nahitabo, mura po tayo si Satan. Muna nga, imbis makapamalansit ang maayo, di na noon ta makapamalansin, di na magamit ang atong wisdom. Mawala na ang atong perfect beauty kay because of pride. Muna yes. Ikaw ayaw gito pride, pride. Men, ariya lang. Oh, ariya lang. Kaya kanang pride, makaputi na sa... Gusto kaya na mabula. Gusto ko mula, pero Ariel, gusto kaya po. Gusto kaya po, bulog lang. Okay, so in verse 15. Verse 15, ikaw hingpit sa imong kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo hangtod nga ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. So the origin of Satan is this. Perfect siya sa iyang karakter. Perfect siya sa iyang pamatasan until nga nabiktima siya ni Mr. Sala. Si Sin na matubari kani magong sala ning tubo ra po ni siyang kalit nga parehas basta Ginoo. Amen. Nga mura po ni siya og kanang ning subol nagkalit subol niya. Perfect unta siya pero niabot ang panahon nga gitawag ni dire victims ba. Yes. So ingon siya dire nga okay, he was created perfect and remained perfect until sin entered him. No, nakasala, nakasulod ang kini pong sala, naningkamot pong sulod. Muna, mga igsoon ko diya sa iyang perfect beauty. So, in verse 16, unsay na itabo? Pinagi sa kadaghan sa imong patigayon, sila nagtugob sa imong taliwala sa pagpandupig kung ikaw nakasala. Busa, gisalikway kung ikaw ingon nga mapasipalahan gikan sa bukid sa Diyos o gilaglag kung ikaw o nagatabon nga kirubin gikan sa taliwala sa mga bato nga kalayo. So, God discovered sin and iniquity to Satan. Yes. No? So, sa iya ha. Nga matibala, anointed syrup unta to siya. Diba? So nakita niya nga dunay na siya sa laog tanang mga kalapasan na akang Satan. No? So munay saddest thing na hitabo sa iya ha in origin no? Of him. So 17 and 18. 17 and 18? Oo, 18 na lang pwede soy. Tungod sa kadaghan sa imong mga sala, diha sa pagkadili matarong, sa imong patigayon, ikaw nagpasipala sa imong nga balaan nga puloy-anan. Busa, ako nagapagula o kalayo gikan sa imong taliwala. Inimaoy naglamoy kanimo o ikaw gihimo ko nga abo, diha sa yuta sa tubangan kanilang tanan nga nanagsud-ong kanimo. Okay. So in verse 17, matupadiha gani nga ang iyang pride, mapinungdan ka na kataon. Dayon, ang kuhan siya, ang iyang destiny is paingon na gabiha dito sa kuhan, sa hell. Yes. No? O, mauna mga igsoon ko dito sa Ginoo, ang nahitabo originally diha sa kahimtang ni Satan according to Ezekiel chapter 28. Okay? 12 to 18. Yes. So, on the other side of the scriptures also, in Isaiah chapter 14, 12 to 17, nag-iskot usab ni siya what happened afterwards. Kung unsa man ning hinungdan o nganong naingon ani si Satan, unsa man niyang original name, or nganong na, unsa man niyang mga destination. So, verse 12 sa Isaiah chapter 14, atong paminahon. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit? O kabugason, anak sa kabuntagon, naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta, na ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod. So, matulpan niya diha sa 12, he was called, okay? Verse 12, again. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit, o kabugason, anak sa kabuntagon, naunsa ang pagkahulog mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga okay. Nasod. So, matipad ya, how art thou fallen from heaven, O Lucifer? No? Kaning Lucifer, igsoon, muna gitawag son of the morning. Yes. Son of the morning. So, matipad niya,
Lucifer, wala gi butang diag Lucifer sa Bisaya. No. Anak sa kabugasan ng Diyos. Yes. Pero diri sa English exam siya, but how art thou fallen from heaven, O Lucifer? So, original name ni Satan is Lucifer. Yes. No. So, he was created by God, named as Lucifer. Okay. Yes. In verse 13 and 14, atong paminaw ng pulong sa Ginoo. What happened to him? Og ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit. Itubo'y ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumian nga dapit sa amihanan. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan, sa mga panganod. Himuon ko nga ang akong kaugalingon masama sa taas uyam. Okay. So in verse 13 and 14, gipakita diha unsay nahitabo sa iyang heart. Ang heart niya ni create og usa ka desire. Desire to go up. No? So isa mo adto ko dito, and I will make myself as the most high God. So muna igsoon ko diha sa Ginoo nga nana siya desire dan kaning iyang desire since the very beginning nga gusto gid siya dito mo pulin. Gusto siya mo puyo dito. Yang ipahimutang ang iyang gusto niya ipahimutang niya yang kaugalingon dito sama sa hataas uyamot. Gusto niya nga most high kay namugod siya sa ubos. Ibutang mong kung siya dito sa ubos. So, siguro, sige siya tanong-tanong na one day, mura gayahay mong kay mga angel dito. Despite of his beauty, Pastor Mo, kay gibutang siya sa Ginoo in earth. Oh, in earth. Anong, in Eden ba? Oh. So, bisan to ang mga, let's say, mga lower angels. Pero nasa'y access. Ngamon yes, nasa'y access. Saka ka na ako. Pero ang iyong position, wala dito lang gibutang sa langit. Wala lang. Dahil okay. Sa ubos yung assignment. Murag na kulangan siya ba? Murag na kulangan. Siya, siguro na kayo siya, ano, ako pinakagwapo. Niya nga nung naakod rin sa ubos. Dapat dito na ako, dapat dito. Murag si Judas mga. Hindi yung dapat ni Jesus. So, until nganing abot ang si Mr. Pride sa iyang kasing-kasing, ug unya muna nag-ingon na dayon siya dito nga, I will make something, I will make myself like this, like that. No? So, mura, igsoon ko diya sa Ginoo, sahay, sa kinabuhi sa tao, kung masudlan na gani siya ng mga dictation sa yawa, may ganoon siya, kagwapo na ako, kabright na ako. Muna dayon na igsoon, sahay, dili lang na to undetermined na nga, nahimo sa mga tao nga nagpataas na diya siya garbo, para nila, para niya, mura lang, istorya lang to, but the ego is there. No nga? He will make something. Digit magpa, kuan ba? Digit magpa-irok ba? Yes. Pero mamintigid right na. No, so, walay paghinursol. Makita ang paghinursol. So, ang iya nga, sobra ka-ambitious. So, yes. Super ambitious. No, nalimot na siya na siya creation ra. Yes. Usahay sa mga tao, usab na po yung mga inana. So, on. Sobra ka-ambition, nalimot na sa pag-serve sa Ginoo. Nalimot na wala na ang balance ba? Dapat, dili man masama ang pag-ambisyon. For example, mag-ambisyon ka, yung makamay ice cream, maka-deliver ka nationwide. Amen. Puhon. Praise the Lord. So, you will become great entrepreneur. Niya, ang resulta, muna niya nahinungdan, hindi na ka mo serve sa morning talk. Amen. Then, ang Ginoo, may ngunin ang Ginoo, okay, hulog ng putikat balik. Ibalik di kasi isa na lang kabuktyog. Okay, so Satan, ingunan ang nahitabo ni Lucifer, Ixon, his pride lead him desire to be like the Most High God. So, verse 15, unsay nahitabo? Silabon ikaw pagadadon ngadto sa Sheol sa kinahiladman nga dapit sa langit. Okay, his destiny is mentioned in being hell, no? Nga dito siya, dito ang inaday na siya dito giandam na dan nga luna dito siya ipasok. No, dito siya ipasok, no? Nga his destiny is mentioned as being in hell down to the sides of the pit. Muna na nga, dito sa Revelations chapter 20, munaog ang manulunda, tumanon guling niya, dakpon siya, gaposon siya, itambog sa kahiladman, nga dili, matugkad. Muna kay, since the beginning, gi-explain na Andre, nga muna iyang destination is on. Muna nga, mandalahig siya nga, dapat naganta dito. Dili kay ako ra isa dito. Kay mingaw pa kay ko da Andre sa bukid sa Ginoo. Niya pagkaman ni destino na pugo tong nagkalayo. O muna nga mandalahig siya sa mga tao para daghan kayo ang mga tao dito. So inana ang nahitabo ni Satan igsoon. Sad story about Lucifer.
siya ang pinakagwapo. Nag-start siya, tragedy, no? Nag-start siya nga pinakagwapo, no? Powerful. Yes. Kauan siya, ka na. Perfect in beauty. Perfect in beauty. Perfect in wisdom. Oh, napay mga tanan nga mga bato-bato. Covered with all precious stones. Oh, precious stones. Sayra ba ng precious stones? May makapausab sa mga tao. So, si Satan, yung nana, tanaw siya, oh, gilak-gilak ko niya. Pag manara ko dito sa ubo, so ako libdo. I will exalt myself. Muna nga, yung nana ang history John. So, pero si Satan igsoon sa pagkakaroon, naagihapon siya ay limited access diha sa pag-adto paking istorya sa Ginoo. Muna na hitabo sa Job, no? So, imong basahon ang Job 1:6-12 atong basahon mo kadiot para sa mga wala nakabalo nini. Muna ang very short story about Job. Job 1:6-12. Karon na hitabo sa diha nga ang mga anak sa Dios nanuol sa pagpakikita sa tubangan ni Jehova. Si Satanas miduol usab sa taliwala nila og si Jehova miingon kang Satanas. Diin kagikan. Unya si Satanas mitubag kang Jehova og miingon, gikan sa akong pagsuruy-suruy dito sa yuta o gikan sa akong pagsaka o pagkanaog nini. Big note, diba? Saka gihapon ng pagkanaog. Suruy-suruy na siya sa yuta. Yuta. Okay na yun. O siya ba miingon kang Satanas, gipalandong mo ba si Job nga akong alagad kay walay sama kaniya diya sa yuta, hingpit og matarong nga tao, murag ng hambog ang Ginoo. Usa nga mahadlukon sa Dios og nagapahilayo sa dautan. Unya may tubag si Satanas kang Jehova og miingon, mahadluk ba lamang si Job sa Dios sa walay hinungdan? Wala ba ikaw mag-alagad kaniya? Mag-alad kaniya og libot sa iyang balay. Uglibot sa tanan niya mga butang, sa tanang mga sa tanang kiliran, gipanalanginan mo ang buhat sa iyang mga kamot ug ang iyang mga katigayunan nagadugang sa ibabaw sa yuta. Apan bakyawa karon ang imong kamot ug tanduga ang tanan nga anaa kaniya ug siya magpasipala kanimo bisan sa tubangan sa imong nawo ug si Jehova miingon kang Satanas. Aniya karon ang tanan anaa kaniya anaa sa imong kamot. Ugaling ayaw lamang pagtanduga siya sa iyang kaugalingon busa milakaw si Satanas gikan sa tubangan ni Jehova. Oh, so diyan nato nakita igsoon nga Satan has always an access, no? Na siya pwede siya makigistorya sa Ginoo. Nga money muna ingon ang Ginoo tanawa na si Job. Kabuutan na nga tao. Ingon pa na yawa. Ay, buutan na lang. Supplyan man imong tanang panalangin. Pero sulayon ako na. Kamu to mga igsoon, nga pilay istorya, gihimo yung Ginoo. Sige, buhata kay dako kayo. Nag-glorify kang Ginoo sa kinabuhi ni Job. Okay. So, ang atong makuha din ng leksyon is, it means to say, Satan has always an access into the presence of God. No, nga, laking kuhan pa, samtang nagtapok. Muna, usahay nga, samtang manimba tayo igsoon, matod pa nila sa mga istorya-istorya nga, ang Ginoo, ang yawa, maghatag ng powder pang katulog. Para kay makatulog na. No, kay mo po na yung trabaho. Di po lalim ng trabaho sa yawa, no? Kay gusto ko siya nga, muupuset sa Ginoo ba? Amen. Zacharias 3:1, Zechariah 3:1. So, ato nakita igsoon ang story ni Job. If you are very familiar with that story, nga gisulayan sa yawa o daghan kayong gipanguha niya tanan ang kabtangan ni Job, unya gibinlan pagid siya o mga kabahong from head to toe. No? O muna nga, dili lalim ang iyahang, siguro karong panahon na wala makaantos para kay Job. So, but because of Job's faith, ang pagtuo ni Job, maugid to siya ang nakapahimaya sa Ginoo kayo. Okay, Zacharias 3:1. Zacharias 3:1. Magingon, og iyang gipakita kanako si Josue, ang labaw sa serdote nga nagtindog sa tubangan sa manulunda ni Jehova, o si Satanas nga nagtindog sa iyang tuo nga kamot aron mahimo nga iyang kabato. Oh, so, naagi, gitawag nila, sakto nang ingon sa mga, usay sa mga salida, yung na black and white angel. Ay lagi iboragi personify no nga. Okay, naay konsensya nga black, naapoy konsensya nga kanang white nga mo ingon daw tong angel of the Lord inani buhatay nana mo hunghong pod ang yawa nga. Di kon inani nana dapat mo na maglibog din daw double minded na dayon daw. So nagin na diha no kay nagsamtang nagtindog sa kinsa to? Josue. Oh Josue, naa diha sa pikas, naapoy sa pikas. So muna igsoon ko diha sa Ginoo nga
may nang nasayod ta who is Satan nga para makabalo ta o magduha-duha na gani ka igsoon mo na ingon sa Ginoo nga ang oo let your yes be yes and your no be no. Kay kung musubra na ana iya na nasayawa. Kung magduha-duha na gani ta sayawa na nang mga decision igsoon mo na nga do not decide when you are, do not promise when you are happy. Do not decide. Sa Ginoo nining kabuntagon, the power of Satan to have access with the Lord, no? Diha sa tubangan sa Ginoo kay magsamok-samok muna siya nang kinsa tong balaan. Yes. Dayon. Oh, mag it may continue about even in Revelation 12 verse 10. Tanawa ang Revelation 12 verse 10. Bugna do sa versikulo 10. Kung kaning iyang gahom sa pag naa siya'y access, naa siya'y makikatubang siya sa Ginoo, makuan niya po niya sa igsoon mo. Padayo niya sa hangtod sa Bugna 12 versikulo 10. Bugna 12 Gs. Og nadungog ko ang usa kada kong tingog sa langit nga nagaingon, karon miabot na ang kaluwasan. Og ang gahom, og ang gingharian sa atong Diyos, og ang pagbulutan sa iyang Kristo, kay gitambog ang magsusumbong sa atong mga igsoon, nga nagasumbong kanila sa tubangan sa atong Diyos sa adlaw ug gabi. Kanang iyang pagkasulsulero, pagkusog, magsumbong igsoon, accuser. O no? Kanang sa alam na matambog, inigabot na yun sa Revelation 12:10, nga na yun niya, mabaabot na kordero, matambog na na. Samtang di pa siya matambog, magsige na siya accuse. Magsige na siya, tanawa. Tanawa o, kanang imong tao, kanang si Pastor John, no? Kanang si Pastor Ariel. Magsige na siya sumbong dito mga igsoon. Niya mingon po ng Ginoo. Balik, kumbaga, naas like communication para sa nahitabo ni Job, no? So, may nang makabaluta sa background. Unsay, iyahang gahom, nabisan pa gani, ang Diyos, iyahang maghatag siyang sul-sul. Kung unsay sala na himo ni mo, iya din ang dalon dito sa Ginoo, tanawa. Oh, sul-suliro man igsoon. Kana, narapay batasan sa mga tao karon nga, kusog po kayo mag hatod-hatod og istorya. Makabalo na takin sa ilang amahan na. Magsusumbong din. Kana magsusumbong ba? Tama. Say, kanang magbutang-butang istorya, kanang kusog kay magsumbong, ah, kanang kusugan nga dapat na na. So, ang resulta, kabalo na takin sa ilang amahan na. Kaya original na, ang yawa man igsoon. Muna, karon nga nakabalo na ta, likaya na to. Likaya na to na sumbong-sumbong, ha? Kay, muna hinungdan igsoon nga, kanang pala-pala ba, no? So, hello to Sister Iris Morales of Taiwan. Good morning from the morning talk. And of course, si Brother Marcelo Verona Subsbu. Good morning. And Sister Arlene Bachancela. Good morning. Okay. So, si Satan, atong nahibawan ni Gsoon, nga nasa access sa Ginoo. Sa panahon ni Jesus Christ, din hinagid si Jesus Christ. Jesus Christ was dealing a personal Satan nga di nagtintal kaniya, no? So muna nga bisan pa mga igsoon, makita na to na siya sa kaning Matthew form siguro na ang temptation sa Ginoo. Which is very common to us nga gitintal ang Ginoo, gigamitan pa ang word of God. Yes. Umunya pagkauman hangtod nga gibugaw sa Ginoo, ginhawa diha kay nasulat na nga you have to worship only the Almighty God, no? Siya munong ang kalagiw ang yawa igsoon. So, during the time of Jesus Christ, a story about the temptation is Jesus is dealing with a real person, real enemy, ug tricky and subtle enemy. Na dili basta-basta mo surrender na siya kay ug abugaduhan na ilang mas labaw pa na siya sa abugado igsoon. Ug moingon tag bright si Duterte, mas bright pa na siya igsoon. No, muna nga mulusot gyud na siya sa tanang panahon, no? Ngano man kay siya gyud ang bakakon. Bakakon din na siya. Okay. So, si Satan, dungagan nato igsoon, si Satan is really a real person. No, bali na siya ay kumingon kitag person, na siya dagway ba na kanang parehas na to. Okay, kani physical body, pero figure. Okay, no? Satan, si ang yawa is he is possessing also life, okay? Intelligence. Yes. Nagyapon niya ang kamaro. Ugo niya, napon siya willpower and feelings. Yes. So, sa'yo, magtanaw po sa
mga tao nga mga ingon ana kanay na mag-weld na. Makita din na nato makita ang ilang physical body kun ilang na ato nakita ang ilang na bitang persona nga nag-weld na isug na kay nagdala nag-weld na diya sa barangay bisag kinsa na lay pampunalan ng zone. So, muna igsoon ko diya si Satan. However, is a spirit. No, espiritu gang siya, di nato siya makita igsoon, but he is a real person. No? So, he is a spirit and does not possess a human body. Mora na'y nakalahi niya because in the beginning, he was an angel. Mm. So, wala siya'y gitawag na to, pareha sa ato ang body igsoon, right. Human body. Flesh and blood. Flesh and blood, wala siya igsoon. So, muna nga, kumbaga, muratag nakig-away o kanang, kung sige na di, invisible man. Hmm. Lisod kayo makig-away igsoon kanang ang imong kontra din mo makita. Hmm. Invisible. No? So, muna nga, atong nahibawaan karon igsoon, bantayan ato ni si Satan kay every now and then, kuha ni siya, musulod ni siya. Pero, kanang giingon nila igsoon nga, naa siya'y sungay, naa siya'y ikog, since the beginning sa Satan's origin wala siya buhati sa Ginoo anang mga sungay o ikog gibuhatan na lang na siya sa mga fairy tale o sa kaning mga salida yes. Para lang gid ma-distinguish nga siya pud igsoon Satanas gid siya para lang ma-picture out nato nga inana siya Satanas but biblically he is a real person niya na wala siya human body because the spirit has no human body. Okay? So, hello to Sister Jeline Dignos. Okay, is watching with us. Mama ni Bless. Brother Rolly Bahar Kacho Jr., good morning and welcome to the Morning Talk. God bless ninyo, dear Pastor. Ilabi na sa Morning Talk program. Watching from Negros. Regard sa tanan mga CUG7 sa Negros. Occidental and Oriental. Okay, welcome. So, ato may ibaw ang ni Satan is body. Yes. Walang siya parehas nato kayo. Parehas pa siya nato adagan kayo mo patay ni Satan. He is created magod pa sa spiritual being. But the fact that the truth this morning is that si Satan is walay sungay, yes. Walay ikog. Do not picture out na si Satan murag karabaw. Hmm. Kundili, si Satan, he is a handsome man. He is a handsome creature. He is a full of intelligence. Yes, perfect bright, in beauty. Bright na siya. Perfect in beauty. Muna iyang mga originality. So, now, before tamo ato sa Satan's character, kung sa mga iyang nabatasan, maminaw sa taigsoon o usa ka kaning song from our dear Pastor Levi Epifania diha sa iyahang usa ka alawiton nga iya usab gi-compose. Yes. Kapuyan, ilim
matuki ang iyang kahibalong. Naghatan siya gahong sa naluya, kung silang wala'y umoy at agad niya. Oh.
magabago sa atong puso, magabago sa atong puso, magabago. Okay, congratulations to the composer and singer. Amen. Nato sa ato ang pinalangga nga Pastor Levi. No, salamat kay sa paghatag og panahon. Pag-send nimo sa imong video, Pastor, and we are very blessed, and of course Reminds 28 to 31. Yes. No? So kamo na lay basa na igsoon ang inunahan na nag-ingon unsa? Wala ba ikaw makaila, wala ba ikaw makadungog ang Diyos nga walay katapusan si Jehova ang mabubuhat sa kinatumyan sa yuta. Dili maluya, dili kapuyan, yeah. Walay makasusi sa yuta. So that is a good news. No, nga matod ba diya, nga dili kapuyan. Thank you so much, Pastor, for this biblical composition nga at the same time, you are singing, at the same time, you are preaching. Yeah. And you are reminding everyone that we have a great God, and we should always remember that our God is the Creator. Yeah. Og dili siya maluya. He will not be weary. Amen. No? And tired. Dili siya maluya, igsoon. Oh, matod pa nila bitaw sa uban nga. Kunya, og di siya maluya, ganun yung pahuway, malagi sa adlong ipapahulay. Igo dito, di pa hulay ang Ginoo in order to appreciate the works, no, nga katong gibuhat niya within 6 days. Amen. Unay reason. Pero dili wala to siya nagpahulay, gumikan kay naluya. The Bible din nat wala siya nagsulti ana. Wala nagpahayag ang Biblia nga naluya siya. Nimpahulay siya para panalanginan ug nalipay siya sa Ginoo. Amen. Okay? Unsa tay mong isulti ana ko? Wala lang, naingon ako ba nga, kanang ninot kayo, ma-appreciate kayo na ito nga, you make a song out of the context of the Bible. Out of the context. Itong, gikan yun sa Biblia ba? Ano ako yung mga yes. Kanta sa una nga, which I really appreciated, katong gitawag scripture in song. Wow. So, ang tanan, dihan na ito nakita itong mga napay verse nga. So, thank you kayo niya. Ang English man to. Yeah. Karon Bisaya, yun kayo nga. So, praise the Lord for your life, Pastor Amen. Levi Pibanya. Okay. So, anhin na igsoon. Let's go to the topic, to the discussion again. So, ato nang nahibaluan unsa ang origin ni Satan. So, yes. Ato na pong hibaluan karon unsa magyud ang iyang batasan. Yeah. Kay base naata ng batasan na. No? Kung naata ng batasan na igsoon, nakabalo na tagin sa ato ang original. Okay. So, either mubiya ta na, makigbulag ta na ato ang amahan, uh-huh. Or makigsanduro ta hangtod sa pagbalik sa Ginoo. So, morning son, in Matthew 13 verse 19, si Jesus Christ nag-describe siya, mahitungod ni ining gitawag o karakter ni Satan. No? Okay, Matthew 13 verse 19. Mm-hmm. Bisan kinsa ang nagapatalinghog sa mga pulong sa gingharian o dili na sabton. Mm-hmm. Wani ang dautan o muilog. Sana pugas sa iyang kasing-kasing mao kini ang nahapugas sa daplin sa dalan. Mm-hmm. So, una, atong mahinumduman nga, ang kanang Matthew 13, naghisgot na siya about the duha ka kingdom. No? Yes. Na may tungod diha sa 13 verse 19, no, naghisgot na siya mahitungod mga igsoon nga bisan kinsa ang magapaminaw sa pulong diha sa gingharian ug unya dili niya sabton, then moabot ang usa ka wicked one og catchet, buti pasabot, he is a thief. Yes. Kawatan siya igsoon. So daghang lain bang panahon karon nga ang mga tao makapangawat.
kawaton imong panahon, kawaton imong reputasyon. Yes. So, muna, bantayan kayo na to ng kawatan, Ikson. No? Kanabong, ang labaw, ang kwan kayo sa to panahon, karong pastor, kay kwan, kanang kawatan sa panahon. Kawatan sa panahon. Yeah. Isa pa nene, dagang kayong kawatan sa panahon ron, atong cellphone. Hmm. Oh, nawala tong consideration kay kawatan sa panahon. Okay. Imbis magplano tamang laba. Tuwara dito. Sa una, nindot pa to sa una. Eh. Magmanglaba ka, nanay radyo. Daghan kang information madunggan. Pero karon di naman. Ana naman muna mga bata gahi na kay sugoon. Kawatan kay na cellphone ng panahon. Atensyon, kawaton. Atensyon, no? Tana, no? Okay, 2 Corinthians 11 verse 3. Nagpadayon diya ang pulong sa Ginoo pinagi ni Apostol Pablo. Nga gawas nga kawatan si Apostol Pablo, ang iyahang, sorry, kawatan naman nun si Pablo. So, gawas nga kawatan si Satan, na siya, he is a thief. Okay, so ingon si Apostol Pablo, he is also malalahon, malalang. Natatanaw na ito, sa binisaya. 2 Corinthians 11 verse 3. 11 verse 3, nagingon, apan nahadlok ako nga tingali sa bisan unsang paagi, ingon nga gilimbungan si Eva sa bitin sa iyang pagkamalalangon. Malalangon. Pagadauton ang inyong mga huna-huna gikan sa kasayag sa kaputli matungod kang Kristo. Okay, so daghan kayo na sa itong panahon karon. Ang si Satan, Nixon, ang iyang karakter is since the beginning, nalingla niya si Adan, na si Eva, no? So nalingla niya tungod sa iyang pagkamalalangon, subtil. Kanang subtil ba? Katupit ang pag-ingon niya nga, di na di ay kamo. Dili na di ay kamo pakanon sa tanan nga kahoy sa kinaboy. Kano bang, murang inabugado ba nga, pero twist di ay. Yes. No, munabantayan kayo na ito na ito. Kung saan malalangon, Pastor, or subtil? Malalangon, kusog siya magbuhat-buhat og istorya. Ah. Nga murang madala ka. Ah. Di ba daghan kayo na sa itong panahon garon? Murang swindler. Murag swindler. Kunya, actually, sa ato ganing kaugalingon, usahay mo na akong giingon ka nung naigsoon nga. Bantayan na itong huna-huna because Satan will attack into our minds. No? Mm. So, pag-atake niya na, ang atong huna-huna, nakakita lang ta sa atong isa kaigsoon ng agi dito, gibuhatan na dahil na ito siyang istorya sa atong huna-huna, nga di man tumaon ta iyang gihuna-huna. O, bantanta, mabita na nga, every time nga naatay mga question diha, nga, may ingon bita, ano ka ito siya nga wak mong simba? Na po dahil mo yung Denigson, wato mo simba kay nag-drive to, nang inabuhi to. Kunya wala man tayo facts na, that is Satan's attack no, sa mind. Bantayan kayo na ito, Denigson, kay siguro sa sunod, makahisgot man tayo about Satan's attacks. No? Yes. So, mo attack siya diya sa imong mind, buhat-buhatan dahil ni mong istorya ang usa ka tao, subtil ka. Muna ibingon nga, kusog ka, malalangon ka, naglalang ka, o mga istorya nga din mo. So, daghan kayo mga tao karon na nga, wala na kamalay, nga gi-atake na sila sa kuan. Muna, gitawag mo rin mga psychopath ba nga, naghuna-huna sila nga, na ay wak-wak niya. Ila din tuuhan nga, nagiwak-wak. Then, mura na din sila mag-urong kayo na hadlok na. So, actually, that is Satan's attack. Muna'y karakter ni, muna'y the best niya karakter niya ka ng subtil. Kaya naman, sige ko ba, dili ka. Labi na itong nakasala ka. Example, nakasala ka na ko. Bisag nangayo na ka o forgiveness na ko, o niya, umurag wala lang ko. Daghan na yun, maghuna-huna na din ka. Gabasin, wala dawata imuhang forgiveness. Then, ang uban na di ka kapasaylo sa imong kaugalingon. Kay sige na lang kaghuna-huna. Di ka kapasaylo sa imong kaugalingon. Until such time nga, maghikog na lang ka kay murat waka patuluga sa imong konsensya. Munay, kay ang yawa, sige magingon dito yawa sa imong huna-huna. Because he is subtil. Kusog siya mo injection o mga pulong na diin makapatwist sa imong huna-huna from the word of God. Yes. Imbis na kay gigunitan, ingon ang Ginoo, do not worry, do not fear. Inya, mingon po dahil ang yawa. Wakay kwarta, dapat nahadlok ka, dapat asa naman kay ipalit o pagkaon. Mura na kag maratong igsoon. Muna'y karakter ng yawa, something. Matod ba niya diya, gingon ni Apostol Pablo, bantay mo. No? Kinalan ko no, kay bantayan na to ang yawa. Kay, otruhan basa to, 3. Apa nahadlok ako nga tingali sa bisan unsang paagi ingon nga gilimbungan si Jehova sa bitin sa iyang pagka malalangon pagadauton ang inyong mga unahuna gikan sa kasayag ug kaputli matungod sa Satan's attack on the mind. Muna ibantayan nato igsoon usahay di lang ta matagad sa atong friend
ang, sa atong bana or sa atong mga anak, mahiubos dayon da. Kita naman, actually, kita rin naghimuhimu, ana. Pero, wata ka balo nga, ang nagsulsul, ana, there is something, the spiritual power behind it, sa atong huna-huna, gagitawag na dito, psychological nga mga problema sa atong utok, nga, gusto kita mag-uol. Gusto kita ma-worry. No, gusto po kita mangitag-away. Kung ka ng mga chismosa, igsoon, mga chismoso, muna'y permanente na sila i-atake sa yawa diha sa una-una. Kaya nga naman, di nila makontrol ilang una-una. Baka kita sila nga, naalay ni Agi, ana, alahin una nilang una-una. Labi nagwa sila matagad, lain una nilang una-una. So actually, that is Satan's attack. Dili na siya, it's not the problem of yourself, good. Pero sa psychology, imuha ng problema sa imong kaugalingon. Pero sa spiritual thing is, gi-atake na kasayawa. Yes. Muna, bantayan kayo na to atong mind. Exon. Guard your mind. Yes. Nga naman, kayo di na to i-guard atong mind, muna'y master kayo si Satanas anak. Kay karakter na niya, Exon. It poisons your mind. It poisons your mind. Mayingon din siya, ay simba-simba dito, naka-absent na kagduha ka. Kasabado, nalaino na. Ka-absent na kag isa ka bulan, laino na nagsabot sa mong pan. Paano magod, Pastor? Laino na sila tinanawan ni mo. There are times, magod nga, murabi tawag. Tagaan ka niya confusion ba? Confusion. Even in your statement of faith or your belief, ito, example, sa tuwal, labi ay gidaghan kay Pastor nga. Mukhang nga nagyo kay Gino. Ano, isa po sa to, Pastor nga, sila lagi no, daghan ka ayo, kita gamay ra. Inanay ko han, so, usay mo. Kita magwali ta, di mo to, pero sila lagi magwali. Usay mo, general na po na mga tao, gitiya, misunod ko, karang, pariharatan ng Gino, pariharatan ng Gino, kay sila ganit ito, na, simba, murag, i-base na lang din na to, ang atuang conclusion, according sa standards sa atuang own thinking, rather than basing the fact on the scripture. Kaya usay kita na lang, salig na sa itong una-una, nga, ay, nani siguro, Ginoo na lang na balo, the same ratanan, usara Ginoo, usara kakuan, ano ba? And, parehara na tanan ng religion, parehara tanan ng church. Walay makakuan. So, confusion mo na. May confusion. Muna'y ingon subtil, tanawa to si Satan. Ingon din siya, di na di mo makakaon sa tanan. Iyang gilibog, pero ingon may ang ginawan, makakaon mo sa tanan. Gawas anang isa. Yes. Pero gibalin niya, di na di mo makakaon anang sa tanan. Yes. Bantayan, we have to guard our hearts, our minds. Kaya diha mo atake ang yawa. No? Hello to Sister Irish Bael and Sister Chofila Sator is watching with us. No? So, good morning from the morning talk. So, muna bantayan na ito, Ikson, kay master kayo na ang yawa na ilibog ang imong huna-huna. Ugun niya, mo question na dayon ka sa imong na-learn, mo question na dayon ka sa Word of God, then munang daghan ng awala. Sahay, mutanaw lang ka nga nung wala ka gigako sa imong bana, laino na dayon imong huna-huna. Labi na sa mga silusa. Atensyon mga silusa o siluso. So, bantayan kayo na ito, kay maot kayo sa huna-huna. Psychologically, that is the fact. Sagara sa mga obsessive or ganing gitawag possessive ng mga tao, mga siluso o silusa, lain sila guna-una. Huwag mahimo na lang, mulakaw mo, anaan na niya, ayaw gilingi, tanaw. So, muna nga, pero para sa mga anak sa Diyos nga, kabaluta mo, mubugaw sa yawa, kabaluta mo sukol sa yawa ng mga atake sa una-una, normal ta. Pero sa mga tao nga, gipasunod ang yawa sa una-huna, adigin na normal sila, kaya nagtuog na sila ng ilang una-huna, mugi sakto. O, kaya atake mo na sa yawa. No? Malalangon. So, malalangon ba? Kusog maghimo-himo, mugna-mugna, una-huna nga. Wa man unta na naghuna-huna ng mga tao na. That is why we always pray nung atagaan ta sa ginuputli nga kaisipan. Oo. So, in the beginning, ato po na yung makita nga ang karakter gidaan ni Satan is John 8:44 nga ako gini nakatuna ni nga pansaw na nga verse when I was 16 years old. John 8:44. Ang yawa mao ang inyong amahan o kamo buot magbuhat sa mga kaibog sa inyong amahan. Siya mamumuno sukad sa pasasinugdanan. Yes, ata. Okay. So, mamumuno, murderer. Kaning murderer is on. Usahay, may isang wala man kumang murder, wala man kumang luba, wala man kumang inana. So, mamumuno means murderer. Kung murderer ka is on, sa atong panahon karon daghan kayo nag-murder. Gi-murder ang imuhang pagkatao. Yeah. Muna'y gingon, usahay, gidaot nila ilang bana,
ni ambana naglakaw diha wa nay ulo. Gidaot nila ilang asawa, wa nay ulo. Gidaot nila ilang silingan, wala nay ulo naglakaw. So actually the problem is the spiritual nga mga spiritual nga ning atake sa una-una. Munya aning sulti ang baba niya gipang libak-libak kanay bitang mga libakiro libakira chismusag chismuso sila gid may murderer. Siyempre, murderer. So muna ingon ang Ginoo nga ingon ang Proverbs it's better unsa to kanang turi unsa to kaning secret love is better than unsa to open rebuke. Oh, open rebuke is better than secret love. Sa pa yuprang ka ugun sa nasi mo aron ma nabitay daghan kayong experience sa akong kinabuhi nga. Daghan kayo nag-istorya, may tungod na ko, inana. Pero there is no one among them ganing dool na ko unsa ka tinuod ng mga istorya. Ha? Pero gipakalat sa tibuok Pilipinas, nga inana daw kuno ko. Kanya ang resulta, kay inana ko, tingala na lang kung anong na inana di. Pero kita, kabalo man taong sa karakter sa yawa, makaingon din ta, pastilan. Naluoy ta kay daghan kayong giataki sa yawa dihan sa ilang una-una. And I always say nga, panuol mo na ko, ipasabot na ko kung unsa ning mga istorya, pero wala may nahitabo. So, I keep on praying, o I keep my mouth shut, ang akong giaway, dili sila. Kundili ang yawa nga naan nila. No? So, ingon na po ta. So, kanang mga chismoso, ay nag-awaya ison. Ang kanang espiritu nga naan nila, kanang yawa nga naan nila, mao na awaya. Pinaagi sa pagpiko sa imuhang tuhod. Okay? Pagpiko sa imong tuhod o pag-ampo sa Ginoo. Ayaw na nga awaya ng personal kay giatake, biktima rabia po na sila. Actually, sila ang makaluloy. Ison ka ng mga chismosa at chismoso. Mga kusog makig mahili upang nagbingkil. Kana sila, ison mo'y luoy kaayo kay biktima na sila. You have to pray for them. Mubita na, ingon ng Ginoo, pray for your enemies. Dayon, sukli ang yawa o yawa mo kalagyo. Kanang yawa nga ning atake nila igsoon, muna'y imuhang suklan. Nausahay, di kamalay ba ang mga tao bisan pag nag-alagad ka sa Ginoo, ning sunod sa imong huna-huna nga ingon ana, gimorder na di ni mo ang tao, pinagi sa imong mga tabi-tabi nga di mao. Usahay, makauna-huna gani ko usahay kung wabaka na murder na ko ani si Pastor Ariel no, nga magsikog ingon nga gwapo siya. Masig na more dirty ka ba? Behind the scene. Behind the scene. Okay, joke. Okay na ka to? Yeah. Masig na more dirty ka bang maingon ko, guwapuwa, gini. Lagi on the scene. Behind the scene, maingon. Bungkan mo rin mo na. Okay. Joke, girl. So, bantayan na to ni, because Satan is a murderer, no? So, ang gihimo ni Satan karon, musulod na siya diha sa imong huna-huna, dahil imutabi, dahil baba, mga chismusog, chismusa, ka na nagnipis lang ang baba sa kao. Nagnipis lang ang white sa katabi-tabi, bisag unsa na lang. Igsoon ko sa Ginoo, biktima na sila sa yawa. Biktima na sila ni Satanas. Kaya mo man na yun siya. Ang inyong amahan, mao ang yawa. No? Sukad sa sinugdanan, he is a murderer. So, another character ni Satan is a murderer. Mamamatay tao. Mamumuno sa Bisaya. Sugay pa sa sinta. Muna, bantayan na ito mga istorya. Basi, under attack na ito sa yawa, inana niya. Pagawin, pasagat ng Jesus. Before you will say something about that person, dapat i-clear out sa nimo unsa ka tinuod. Ayaw sig tabi-tabi. Duulas siya. O ikaw mga nini, abod, batata, anong chismoso panulitan mo, nining tabi nga, uy, kana bitaw si Kuan. Ah, sige lang kaya ako. Ingon din ako. Ah, sige lang kaya akong doulon siya. I-clarify na kung nang yung istorya. Yung mingon mo ba din, mingon mo ba din si Musa? Uy, ayaw, bigdal ako nga lang, ha? Yes. Wala, memorize talaga. Ay, bigdal ako nga lang, ha? Umukuan ka niya. Bantayan na ito na mingon. Kaya daghang naguba nga pamuyo tungkol sa chismis. Daghang naguba nga mga friendship because of chismis. Because of murdering, no? Kanang murder nila dili physical, walay dugo nga nagawas. Mao na giingon gid lagi pastor nga according to the book of James nga dila gid kuan gid makasunog og usa ka dako nga kanang a big forest. Oh, ngano man gumingan kay unsay nas kasing-kasing mugawas. Yes. Oh, yeah, musulod ang yawa diri sa una-una. Yes. Musulod sa kasing-kasing mugawas. Kuno pinganan gid kayo ang atong kasing-kasing. Pinganan kayo igsoon. Kanira ra pong dila nato moro po ni man praise and worship. Yes. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Pagkamanday,
pag matake ng yawa, morputin mo chismis. Yes. Kaya nabitaw si Pastor, no? Mga yun, mga. O na yung anjud lagi mga igsoon, according to the book of James again, nga dili pwede mo gawa sa usa ka bato ang tamis o ang pait niya tubig. It should not be. It should not be. It should not be. Dapat kung tamis, tamis na. Yes. Okay. So, another, ipadayon na to ang 844, another character of Satan. Kaya siya mamumuno sukad pa sa sinugdanan, o sa kamatuuran, wala siya magpadayon. Kaya kaniya, walay kamatuuran kung siya magpamulong sa bakak. Nagkasulti siya sa iyang kaugalingon, kaya siya bakakon o gamahan sa bakak. Okay. So, in general term, isa sa iyang mga karakter na batasan ni Satanas is liar siya, liar. Liar ka. Dati kanta nga, liar ka, devil ka. Ha? Ha? Bakakon ka, liar ka. Liar, evil. Evil ka. Lati kanta, magigunan. No? So, yes. Muna, iksaon ko dyan. Sige, no. Muna, yung una, kawatan, thief. Yes. Ikaduha, malalangon. Kusog kang magmugna o gumuna nga di mao. Ikatulo, murderer. So, mutabi na din mga chismosa. Ang chismoso, nga muna muna. Bisag huay ka matuuran. Ikaupat, liar. Kana he is the father of all lies. Lisod jud ay pastor. No, isa gisulti diri pastor kana gisulti ya. Nagasulti siya sa iyang kaugalingon. Kana mo nga ako na guni. Kana bitaw ang gitawag po nato pastor nga kana bitaw you make your own conclusions. Dili bitaw pareha bitaw sa according to sa 2 Peter 1:21 nga walay tagna nga moabot sa tao but it is a revelation they are being carried by the Holy Spirit. Revealed by the Holy Spirit. Yes, wala sila. Munang masaligan nato ang Holy Scripture because it is not man himself. Now, who writes? Nga nag-write siya ang kaugalingon. Because wala. They are being carried by the Holy Pero Spirit. Pero si Satan, nga nung si wala Satan, siya nagpadayon sa truth. Yes. Wala siya nagpadayon sa truth. Kaya gusto siya mo impose, magtumutumo sa yes. Iyang isa. So, yes. Dagang kayo mga tao karong panahon na to, Pastor Ariel, na kusog magtumutumo. Muna kita po, dog, tumutumuan ta, ayaw to. Kanang buli-buli, ayaw to. Ano man, kabalo man ka who you are and yes. Your relationship with the Lord. Yes. And your passion. And your commitment to the Lord. Kabalo man ka. Bisa pa kung sa ilabay nila, exulti ni mo, just say, okay, praise the Lord and I will pray. Oh, i-pray na ko ang yawa ng naan ni mo nga mukalagyo. No? So, muna, nga dagan kayo biya pong mga tao nga kung kinsa to imong kontra, nahimo ni mo best friend. Yes. That is the effect of prayer. Kaya nga naman, kining yawa mga dison, batasan na gina, musugot kag sa dili, batasan na gina niya ang pagka bakakon, magtumo-tumo, yes. O glabaw sa tanan, sa Revelations 12:9, siya po ang gitawag o deceiver, kusog mang lingla. Muna nga, kung kusog mang ilad, no, kumbaga, swindler. Sige, basahon na daw. Og gisalibay ang dako nga dragon, ang daan nga bitin, nga ginganla ni Yawa og Satanas. Siya nga nagalimbong sa tibuok nga kalibutan, gitambog siya og uban kaniya, gipanalibay ang iyang mga manulindan. Okay, hello to Sister Nolly Canunigo Garcia, okay, of Canada. Okay, welcome to the morning talk, sister. Okay, so, manglimbong. Sometimes, usahay, nakabaluta the truth that God heals. Yes. Ang Diyos mo ayo. Usahay, ang yawa, magsigi po na siya deceive. Okay. Usahay, gamiton na. Especially, dirili daw sa ato ang mga COVID-19, no, panghitabo. Gamay lang si Paul, may yun na yun. Okay, COVID na ka. Usahay, boy, humaw ang yawa. COVID. So, ya karon tingala tanganong nawala, pinakalit ang COVID. So, muna mga eksyon ko na sa Ginoo. Always remember, believe ko sa iyong mama, di ba? Cancer patient. Yes. Pero every time nga mo ingon kamo na balaka na kayo mo, tungod kay imong mama is cancer patient. Unya pagkahuman asa man tag igasto million ya gasto. So ang nahitabo pagsultian ni imong mama, mo ingon ra day imong mama nga atoo mo na istorya sa mga doktor. Murtaan no matanan niya. Murtaan no matanan doktor. So it means to say fix iyahang kuan nga God is kanang naka-program ato ang kinabuhi diha sa kamot sa Ginoo. Believe po ko good strong lady. Amen. So karon mga igsoon, hello to Sister Dorcas Ramos. Congratulations matud pa niya nga okay na siya, no? Amen. Ya para sa tong una nga. Pero ang mga anak grabe na. Nang
baan tanan. But praise God nga na very positive, no? Amen. Positivity. Ang kanimo ng mga cancer patients is kinahanglan sila mga positive ng mga words, no? Positive ng mga attitude. So, in Revelation 12:9, he is a deceiver. Mo na i-reveal siya, gi-expose sa Bible na si Satan is a deceiver. Masugot ka, unsa may trabaho ni deceiver? Ngilad. Scammer. Linglahon. Scammer. Sa pa? Swindler. Swindler. No? Abi ni mo, kwan, abi ni mo, dako nga kwarta tong Bitcoin ngayon mong gisudlan. Yan pagkuman dahil, nabagsak mo dahil kapag a few days kikikawat. So, muna mga isuod ko dyan sa Ginoo, hindi ka muna kung magbantay ta. Amen. Usahay ang yawa na siya karakter nga. Para ma-deceive yun kanya, i-offer niya ang million-million sa inyo. Para lang mubiya kasi mong pag-alagad sa Ginoo. Or, tagaan kanya mga multiple business. Kaya pag humanog, daghan na kayo kag-business. May ngon na dayon ka nga, ka manalay simba diya, kasi busy ka, ko diri sa akong makamahay ice cream. Wow! Daghan kayo orders, bisag Sabado. Wow! Suko po. Suko, si Kwan. Si Bisis. Saban. Okay, kasapan na na, kaya bisag Sabado, mo deliver man. Okay, muna mga ison ko, bantayan na ito na. So, unsa man yung mga titles ni Satan, gawas sa iyahang karakter, ang Biblia nagpasundayag nga, para para igsoon makabantay kita, who is our enemy? Yes. So gi-expose na pud sa Biblia unsa ang title o tawag titulo nga makaingon ta ay nana din na siya. Okay, 2 Corinthians 2 verse 13 ngadto sa 15 atong paminawon ang pulong sa Ginoo. The first title nga titulo na makaingon ta ay nana din na kay deceiver ba siya? Mm. So naid mga titulo through the titles may bawaan na to nga siya na. Okay. 2 Corinthians 2, verse 13 to 15. Mm-hmm. Wala ako'y kalinaw sa akong espiritu, kay wala ko hikit-i si Tito nga akong igsuon. Mm-hmm. Apan sa nakapanamilit ako kanila, nigikan ako padulong sa Macedonia. Apan salamat sa Dios nga sa gihapon nagmando kanato ngadto sa kadaugan pinaagi kang Kristo ug nagapahayag pinaagi kanato sa kahumot sa pag-ila kaniya sa tanan nga dapit. Kay kita mao ang kahumot ni Kristo ngadto sa Dios diha kanila nga mga ginaluwas ug diha kanila nga mga nagakawala. Okay. Verse 15. For we are unto God. Kay kita mao ang kahumot ni Kristo ngadto sa Dios diha kanila nga mga ginaluwas ug diha kanila nga mga nagakawala. Asa Bisaya diha nga nagingon diha for Satan himself is transformed into an angel of light. Sa wala ba? 2 Corinthians wala. 2, chapter 2 man siguro. Yes, chapter 2. Verse 13 to 14? 15. Wala man rin. Wala. Sige, ilipsan na to na. Sige. 1 Corinthians daw. 1 Corinthians chapter 2, verse 13. 11. 13, so good. 13. Nga ginasultihan tausab dili mga pulong nga gitudlo sa kaalam nga tawhanon kun dili ang tinudlo nga espiritu sa pagsabot sa mga butang espirituhanon uban ang espirituhanon nga mga pulong. Okay, padayon sa tawo nung biin niyo karon ang tao 11 ha 2 Corinthians 11:14. Okay, thank you sa atoang kwan operator. 2 Corinthians 11:14. Oh, tama. 11 verse misplaced. Verse 14. Og dili katingaladan kay bisan gani si Satanas nagapakamanulunda sa kahay. Okay, that's it. Okay. So, ato nakita ang una niyang title is an angel of light. Yeah. No? So, dili mo mahalata siya because he is something like very good. Kay angel of light, good. Murag, yes. Nakapahayag ni mo. Ah, tuod, no? Kay mga naman siya. Makaon naman baboy kay hinloan na rin ang tanan. So, murag, pag nahayagan po po da, sakto po na istoryahada. Without any questions, without any investigations about the doctrine, about the doctrine of the Bible. So, okay na din. Because we are under grace. Dili na takinangan magpabautismo. Oh, din. Bakbo, no? He is an angel of light. Okay, mura po siya, mura correct ba, no? So, muna yung title, Ligson, Angel of Light. Muna, dili ang tanang angel
at untuuhan. Yes. And apoy nagpakalait. Okay, 1 Peter 5 verse 8. Atong basahon ang ikaduhan niyang title. First Peter. Paliw po correct sa kuan sa 2 Corinthians. Okay, thank you, thank you. 1 Peter 5 verse 8. Nagingon din eh. Magbuutan kamo ug managtukaw kamo ang inyong kaaway ang Yawa ingon nga usa ka nagangulog nga leon nagalibot-libot sa pagpangita. Amen, no? So another title is a roaring lion. Ang roaring lion. So kaning roaring nagagulog nga leon igsoon nga andam mutukob nimo kung magpatukob ka. Andam mutukob na po nimo kung magpatukob ta. Yes. Because he is just a roaring lion. Nakabuka na da ng baba. So muna iyahang title is on. Imagino na nimo. Ready to attack ba? Or ready to attack. Yes. At any time. Yes. Pating lisura, no? Another one. Ephesians 2 verse 2. Oh, ang una, angel of light. Ang ikaduha, roaring lion. Bantayanan kayo na to ning iyahang title igsoon, kaya iyara ba ginin buhaton niyang title. Pero dapat makabaluta kaya para di ta ma-ignorante yan. Okay, Ephesians 2 verse 2, nga kanhi mao ang inyong panagawi, uyong sa kahintang ni ining kalibutan, uyon sa prinsipi sa kagamhanan sa hangin, sa spirito nga karon nagabuhat diha sa mga anak sa pagkadili masinulungan. Okay, katong prinsipi diha sa hangin. No, matod pa diha, the prince of the power of the air. Yes. O, muna yung sahay nga mag-ampo ka, bispaingo na sa Ginoo, napagid siya dihay mo, kuhan, sagul-sagul. Oh. No? Imbis paingo sa presensya sa Ginoo, sa'y malimot ka, Ikson. Because he is the power, the prince, prince and power of the air. Yes. Diha sa mga atmospheric, na mga kuhan, siya mo'y, kuhan diha, prince. Siya mo'y magsamok-samok na to. Mura na siya agila nga ning bangga sa aeroplano. So another one, Revelations 12 verse 9. Mo niya yung mga title is on. Revelations 12 verse 9. 12 verse 9. Nagingon din eh. Og isalibay anak ko nga dragon ang daan nga bitin nga nga ginganlan Yawa og Satanas. Siya nga nagalimbong sa tibok nga kalibutan, gitambok siya ug uban kaniya gipangalibay ang iya mga manulunda. Amen, no? So igsoon another one, he is the he is called the great dragon. Dili lang simple nga dragon nga atong nakita diha sa salida, but he is called a great dragon, dako nga dragon, no? Dako nga dragon, inana kang ilingig ang iyahang mga title igsoon. So another one, John 14 verse 30. Okay, Juan 14 versikulo 30. Hello to Brother Elder Nolin Valdez of Ozamis City. John 14. Okay, 30. And Brother Paul Labi, John Labi. Okay. John 14 verse 30. 30. Lagi nga diyan eh. Og dili na makigsulti og daghan kaninyo. Kay mo ni ang prinsipe ni ining kalibutan na usya walay usaman kanako. So he is also called the prince of the world. He is prince of this world. Dili na siya. Prince of the world. Prince of this world. A prince of... Ata, gibasa niyo? John 14:30. Dili na John 14:30. Ani pa sa Colossians 1:13? Colossians. Sabi doon eh? Nabasa ba niyo yung Colossians 1:13? Sa Colossians 1:13, igsoon is... Nakuhan mo ko diri sa... Na yung nag-comment, okay? Sa Colossians 1:13, he is called the power of darkness. Siya mo'y gahom diha sa... Basa sa kanyot ang Colossians 1:13, kaya na-leave na to ganina. Nga mao ang nagluwas ka nato gikan sa gahom sa mga kangit-ngit o nagbalhin ka nato nga to sa kagingharian sa hinigugmang anak. Okay. So, he is the power of darkness. Mabita na nga. Once gani magpangit-ngit ka, kasagara, naagiha ang danger sa ngit-ngit. Yes. Because Satan is titled as the power of darkness. Muna nga, kamo mga uyab, mag-uyab-uyab gani, ayaw mo pag-date ang ngit-ngit. Kaya something will happen, kaya naagiha ang power of darkness. No? Amen. So, in practical way. Yes. Tinuod na, kasagara nga mubuhat o danger isoon ka na yung kagabiyon. Yes. Para saan na mag-inom-inom niya. Labi, pagkabi, atangan na yun. Yeah.
So, pasalamat na lang sa lockdown kaya wala na kayo mag inom. Mag-inom. Okay, so muna dayon atong nahisgutan ang Great Dragon dayon prince of the world of this world. Yes. Okay. So siya gid moy gitawag na tong prinsipe ni ining maong kalibutan karon. Mo bitana usahay nga naay mga COVID-19, naay mga pandemic. Tanan buhaton na niya God. Okay. He is the prince of this world. Kay gusto siya nga i-worship nato siya. No, kay siya gid ang prince. Okay, 2 Corinthians 4 verse 4 at nundungagan ang iyang title ni Satan in order for us to be informed. 2 Corinthians 4 verse 4. Okay. Nga kanila gibutaan sa Dios niini nga panahon sa kalibutan ang mga salabutan sa mga dili matinuhon aron ang kahayag sa mayang balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios dili musidlak kanila. Okay. So, asam na napita? 2 Corinthians 4 verse 4. A prince of the world to kanina. Okay. The God of this world. Okay, mo ni igsoon ang the God of this world na pod, 2 Corinthians. Unsay iyang buhat o truhag balik? Nga kanila gibutaan sa Dios niini nga panahon sa kalibutan ang mga salabutan sa mga dili matinuohan. Okay, muna siya, yan ang trabaho na. Yes. Okay. So, hello to Brother Nolin Valdez. Matuban niya, oy, morning. Oy, good morning sa tanan, guwapo, mga guwapang anak sa Dios. Happy blessed Monday. Okay. Amen. It's better late than never. Okay, so ingon siya dito nga Satan is the god, small g ha. Dili dako. Small g, the god of this world. Okay. Yes. Another one, Revelations 9 verse 11. Revelations 9 verse 11. 9 verse 11. Okay, nag-ingon din eh. Okay, in whom the God of this world hath blinded them. Nag-ingon din eh, sa ibabaw nila may usa nga ingon sa ari. Ang manulunda sa kahiladman nga dili matukad na ang iyang ngalan sa Hebruanon Abaddon ug sa Grisyanon Apollon. So actually, nanagin siya title. He is the King of the Bottomless Pit. Mogi na siya nga itambog ng yawa dito, dakpon sa yawa, dakpon sa Ginoo sa angel sa Ginoo dayon itambog siya din taguan siya itong million no 1000 years so ang mahitabo mga igsoon ko din sa Ginoo katumanan gid na because since the beginning siya ang Abaddon sa Hebreohanon nga pinulungan nga gitawag King of the Bottomless Pit para gina dito siya sa kinahiladman nga walay makatubkad. Okay, so muna siya igsoon ang Satan's title. Okay? So, nining kapuntagon, hinaot nga nasabtan na ito igsoon unsa iyahang origin, unsa iyang character, unsa iyahang titles para makabantay kita tanan. Gi-expose na tanan sa Bible kay para makabantay kita. Yes. Anhita karon igsoon, kung unsa may mga trabaho po daning Satanas. Siguro nakahinumdum ta mo ni pagtintal mo rin na. Pero to make it clear adto ta dito sa pulong sa Ginoo ning kabuntagon kung unsa man gyud ang iyang mga buluhaton kay daghan biya pud kay ni siya busy biya kay yawa. Yes. O busy kay yawa. Imo na kinahanglan siya mga demonyo kay lisod pud kayo siya ra isa niya dako daghan kay yung mga tao mga yes. Believers no. Dili siya omnipresent. Dili siya omnipresent. Kinahanglan siya mo libot-libot man. So in 1 Peter 5:8 atong basehon og balik unsa ang una niyang trabaho? Una sa daghan niyang mga trabaho igsoon ang kining gitawag nga mga buluhaton sa yawa samtang wa pa mo balik ang Ginoo. Magbutang kamo ug managtukaw kamo ang inyong kaaway ang yawa ingon sa usa ka nagangulog nga leon nga nagalibot-libot sa pagpangita ug tukoy. Dili siya omnipresent kay yes. Libot-libot man. Usahay og malibutan kay igsoon no na nga saputon ka ganahan kay ka masuko. Yes. Usahay masubran, subran ang kasuko. Lagi kay wild. Oh, lagi wild, no? Lagi pamalikas. Nawag ka sa mga ang iya trabaho, igsoon, is mangita to seek whom he may devour. Yes. So, mangita, libot-libot na siya, kaya mangita tukbo nun. So, muna, igsoon, ayaw pagpatukob. Paningon na ito, good. In Jesus' name, di ta matukob ang yawa, igsoon. Kaya matukob ganita. Imbis ang atong iyaw-iyaw sa atong asawa ang sala raunta nga nakabuak og plato, maapil na itong mga kagahapon mo, tingkay ang kagahapon, dako ng pagkuhan, istorya hunon, hangtod, magbulag pa kayo ng uban. Muna, bantayan na igsoon,
kay munay buhat sa yawa, no? Mangita og kinsay tukbo nun. Okay, ikaduha, Mateo 13:25, and ambak nang buta sa 30. Mateo 13:25. Nagingon, apan samtang nagakatulog ang mga tao, miabot ang inyong kaaway ug nagpugas sa bunglayon taliwala sa mga trigo ug nilakaw. So, Satan, ang trabaho ni Satan maghimo siya og bunglayon. Magkuan siya magpugas og bunglayon. Unsa man ning mga bunglayon ni son mga badlunganon ni diya sa church. Okay, actually ang church is like a basakan. Mura, daw talamnan lang na siya. Ahilo to na 9 and 5, son of God, Uton Iloilo. Happy birthday, gali, kay Tatay Agaton, Yason. Yeah, happy birthday. Happy birthday, tay. Kag damo kami na kuhan sa'yo mo, nabalaan. Amen. Labi na, lalo na si kuhan. Amen. Sir Ariel, no? Ano? Kung ano ang life ba? Amen. Okay, so, to sow tares and evil doctrines. No, kanibit ang mga salawayon di sa church o kaning magsulti o mga hiwi nga mga baliktad nga mga doktrina ikson nga bisag wa na sa church awala na sa Bible ilagang pamaton bisag klaro kayo nga di may gisulti ba. So mo na yung trabaho sa yawa ikson nga yang magpugas siya og mga confusions diha sa church. 2 Corinthians 4:4 ang pulong sa Ginoo nagsulti usab. Okay, at susunod kong basahon 30. Huh? Gibasa na to ganina. Okay. So, 2 Corinthians 4:4. Nga kanila gibutaan sa Diyos nini nga panahuna sa kalibutan ang mga salabutan sa mga dili matinuhon aron ang kahayag sa may balita sa imaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Diyos dili musidla kanila. So, another trabaho sa yawa and so on is di alalim ng yung trabaho, no? Kay Kiberka, yung trabaho, mangita siya tukbo nun. Kita na, maglibot-libot siya. Kadako aning Pilipinas nun ta. No? Dayon, ikaduha, magtanong po siya sa lawayon. Sige-sige, sulusul ang mga nahuna. Dayon, iya pag yung butaan. No? Kung gusto ta magpabuta sa yawa, di na kita kasabot sa atong pulong sa Ginoo kung mabutaan sa yawa. To blind the minds of men. Dili mata may yanggi, kanang blind. Yanggi butaan ang imong thinking. Muna nga usahay, you only believe what you think. Yeah. Kung unsa itong imong nahunahunaan, mura ito imong sakto. Legit. Always right na lang yung ganin. Nakamaminaw blind opinion. Di nakamaminaw sa word of God. So, delikado na na-exon. Iyan na na. Muna ang itawag, kung naganin tayo mga inana, sakop sa pamilya or sakop sa church, i-pray na lang na nato sila exon. Kay, naagidirigingon nga ang trabaho sa yawa, mao ang pagbuta sa mga huna-huna. No, butahan ang mga huna-huna. So, kay, arong di ta malingla na exon, di ta ma, kwan, mailad niya, so, kinanglan, atong huna-hunaon nga pastilan. To blind the minds of men mende niyahang trabaho. Amen. Revelation 12:10, isa sa iyahang mga trabaho o sabig zoon is magsusumbong niya sa mga kaigsoonan. No? So, doon related na kaya at actually murag atake tanan sa una-una. Okay. Revelation 12:10, og nadungog ko ang usa ka dakong tingog sa langit nga nagaingon karon miabot na ang kaluwasan ug ang kahom ug ang gingharian sa atong Dios ug ang pagbulutan sa iyang Kristo kay gitambog na ang magsusumbong sa atong mga igsoon nga nagasumbong kanila sa tubangan sa atong Dios sa adlaw ug sa gabi. Okay, gitawag diha sa English igsoon og accuser, no? Ningon dire and the power of his Christ for the accuser of our brethren is cast down. Okay? So, kaning accuser, talagang itong accuser, magtumog istorya. Yes. Nga, dauton ka nga to sa ubang mga kaigsuunan, kay para mawala ang imong reputasyon, mawala ang imuhang pagka ikaw, naglakaw na lang ka nga, mura, abinimog, maayo pa to sila, gising-isi pa kanila tanan. Pagkahumanday sila, nagibutangan naman itong injection sa huna-huna diha sa yawa, nga diin, gi-accuse naman day kanila. Oh, muna nga, dili biya na-accuse kung mingon ko ni mga gwapo ka. Siyempre, pag umangkon ako, paborito gina, napaumangkon.
Okay. So, example ko din sa Gino is accuser. Kanabi tayo accuser. Ah, balo-balo si Simba. Nabi tayo mga time nga mag-away, mag-tiayon niya. Apilon ng Simba. That is one of the accuser ba? Sige lang kag Simba, pagkuman, huwag mausap yung batasan. No, na, niya, ang giawayan ko, sarap nung tagdi nito. No, so, stay on the subject para ang yawa di kasulod din saan. Yes. So, muna yung trabaho. Di po lali mo eh. Kibir kag daghan kay salawayon sa tibo kalibutan. Niya, na ay daghan po kay believer. Niya, makita sa yawa nga. Believer na siya. Magsige tayo nagsigsumbong. Kanang kasagara sa church nga nung magkagubot ang church nga namo yawa, no, it's not about the leader, it's not about the leadership, right? It's about the spiritual working behind it. Nga ang espirituhanon nga sa yawa nga magsigig sulsol unya mutuo pud ta sa sulsol without any investigation magkagubot ang church, no? So muna nga accuser gina siya igsoon, sumala sa balaang kasulatan. Muna dita pabiktima ng yawa igsoon. Kay accuser na siya, gusto na siya magkaguliyang ang atong panagtapo. Lucas 22:31. 22:31, nagingon din he. Okay. Hello to Brother Ryan Blake Ruiz Parco. Welcome to the morning talk of the Church of God Seventh Day. Lucas 22:31, ubingon ang Ginoo, Simon, Simon, aniya karon si Satanas nagangyo, nga iyang mabatunan kamo, aron iyang pag-aaligigon kamo, ingon sa trigo. To sift is, matod ba niya diha, and the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you, that he may sift, again, sift, okay, you as a wheat. Aligigon, kanang aligigon, igsoon, that is trial. Ihatagan kag test sa yawa. Bilabe, mahayo naman yung kaini si Ariel, be. Tagaan daw na ako na siya, kuan, be, nga masuko siya, be. Tanaw na ako na, ingon siya, di daw siya siluso, tanaw daw na ako, be, pasiluson daw na ako ni, be. Oh, di ba? Ingon na na dahil, ang yawa. Pagkaman, malimot, suko na dahil. So, muna yung trabaho niya, Ixon. Kasi nga, pagkahuman traba, kuan na dahil, ang kaning magtutuo, muna iyang kuan nga, iyahag yung aligigon ang magtutuo isoon. Ngano ang aligigon niya? Okay, ang yawa matutpagani diya sa panahon pang kansita sa kam Simon, no? Ingon dayon ang Ginoo, the Lord said, Simon, Simon, behold, Satan hath desired to have you. Di ba ni Jesus Christ, di ba? Ngayon siya, oh, desired to have you. Gusto ang yawa nga kwaon ka niya, kay aligigon niya. Muna dayon nga mag-double-minded na dayon ka. Tinood ka nga na yung Ginoo. Kana na eternal life, something like that. The 1 Corinthians 5:5, okay, ang katapusan nga trabaho, no? One of the works, pila ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 na sa screen. So ang ika number 6 is on 1 Corinthians 5:5. Okay, nagingon din he, sa pagtugyan kang Satanas sa maong makasasala sa paglaglag sa unod aron ang espiritu pagalawason sa adlaw sa Ginoong Hesus. Okay, to destroy the flesh or sa kinabuhi sa mga tao. Mugay na iya, no? 1 Corinthians 5:5, na yung to deliver such as one unto Satan for the destruction of the flesh, that the spirit may be saved in the day of the Lord Jesus. Mugita na nga, sometimes if you are tempted on something na makapaguba sa imuhang pagkatao, makapaguba sa imuhang relationship sa Ginoo, Ixon, we have to pray. Inalan, Lord, kuan Lord, tagay ko kaligon, tagay ko kuan Lord nga labi na sa mga unod nun nga mga temptations. Yes. No? Mga sexual nga mga temptations. Sometimes, tungod kayo nga ito ang mga lawas mo, crave mong guni. Kay, because this is the body of sin. Yes. So, mangita gini siya og mga sexual, mga harassment, sexual nga mga issues. Desires. No? Desires. So, bantayan na ito na Ixon. Pero, nagingon diya, kumbala ang kasulatan, nga kita, di paningkamutan ta sa Ginoo, nga matod pa diya, to deliver such as one unto Satan, na naunta sa kang Satan, kahit si Satan na ba mo destruction sa flesh. Pag ma-destroy na kay Ixon, maguba na ang imong pagka, ikaw Ixon, mubiya na din ang yawa ni mo. May bahala na ka diya. No? So, muna din na nga, mga tao, mubita na nga, kita Ixon, kung naay mga
let us say nga biktima diha sa church mahitungod aning trabaho sa yawa. Actually trabaho ni sa yawa igsoon. So kung naay mga biktima nato igsoon, dili nato i-chismis. Kung nakita nato nga naay weakness siya diha sa church, ato siyang i-pray. Kaya ang spiritual working behind it is ang yawa man, dili man tungod to sa mga ingunana, di ba? Nganong naay siya, nganong nainana siya diha sa church tungod kay he needs our prayer. Ang the victim needs our prayer. Ato siyang instead nga ato siyang i-chismis, si mo na to siya nga saus kanang sana sumsuman diha sa church. Dapat una-una nga buhaton mga isod is prayer request for this brother or for this sister nganong man nga nagkaanam sila kawala sa church. So kay usahay atong ato nang gihimo ang tanan, nakigistorya ta, na nag-invite ta nga pabalikon, kunya baghuman di na gyud mo balik. We have to pray. Mura na ato ang buhaton nga magampor gyud ta igsoon. Kuantay lang ang buhaton gumikan kay hinumduman nato ang trabaho sa yawa, i-blind niya ang mga huna-huna para di na gyud makasunod ang mga advices sa word of God. Yes. So mura bag na nasirado na ang huna-huna igsoon. So ato na silang i-pray kay i-destroy man gyud na sa yawa. Dili lang imong una-una, kung dili, appeal na yun ang panahon ng imong lawas. Igsoon. Labi na kung maabot ng silot, no? Nga gitawag ma-impirno. Gusto siya nga, ang mga believer, ma-impirno gihapon in the long run. No? Muna nga, kita, as a believer, we have to pray and pray each other. No? That yes. Is, mauna siya ang pagpakita nato nga we love one another. No? So, our prayers, our prayer, during from the morning talk mag-add to sa tanan nga mga tanan nga dunay mga balatian o mga temptasyon diha sa yawa. Okay, so in Jesus name na maluwas usab sila. So muna giingon diha sa gibasa na to, to deliver such, yes, no, para ma he magkalingkawas sila gikan sa mga inana. So dunya sige, no. Okay, so for the last time, bidaw, ato nang ihatag ng isa lang kakuan kay patapos naman ta. Usa ka loving couple nga muhatag sila sa ilahang alawiton garon. The husband is the organist and the singer is the wife. So mga binata na ko ni sila, wow, sa ilang kasal. Matuta nila ninong. tanawa sila kung ninong. Ang isa pa magpapas ako. Pa, tanawa na to rin. And I really like them and really love them. Both couple. Okay. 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 Isa lang, pili lang, anak. Thank you.
Thank you very much sa ato ang lovely couple, si Pastor Dan Pipanya o si Sister Juliet Kanyate. Pipanya. Thank you. Murang mo goodbye na gidaan ni Diay. Okay. And inkanta naman. So I say goodbye. Bye. See you next time. So, apit na kita mo goodbye ni Lord, guy. Isa na lang good ka, Juan. Isa na lang ka. Kaling, ito sa outline na ito, Exxon. No? Okay. So, salamat kayo. More power sa inyong mga couple diya sa from District 10. Man. Okay, so let's go to Satan subordinates. So, sorry, subordinates. Kauban? Mga kaubanan. Yang mga tuta, no? Insa man ning mga subordinates sa ni Satan sa paghimo na kay mulibot-libot ra ba siya. So nanginahanglan siya ang mga assistant din sa one. Second Peter 2 verse 4 ato kunong pandamon og before tamo, so I say goodbye. Goodbye. Second Peter 2 verse 4. Okay, Second Peter 2 verse 4. Kay kung ang Diyos wala magpasaylo sa mga manulunda nga nakasala, kundili nga naghulog kanila sa inferno, o nagtambog kanila sa lalong nga mga lugnganan sa kangitngitan, nga gitagana sa paghukom. For if God spared not the angels that sinned, but cast them down to hell, and deliver them into chains of darkness to be reserved unto judgment. So kani kabalo na ng mga fallen angels igsoon mo ni gigamit ni Satan mo ni yan na converted dito, no? Ang dama tong Jude 6. Jude 6. Judas. Jude chapter 1 naman na. So dito na sa 6. Jude 6. Og ang mga manulunda nga wala magbaton sa ilang una-una nga kahimtang kundili nga gabiyaan nila ang ilang kauglingon nga puloy-anan, gibotang niya sa mga talikala nga walay katapusan sa ilalom sa kangit-ngit, ngadto sa paghukom sa dakong adlaw. Okay, the angels which kept not in the first state but left their own habitation, he hath reserved in everlasting chains under darkness unto the judgment of a great day. So, iksan ko sa Ginoo ang isa sa mga subordinates, mga kauban ni sa Satanas nga yang magamit igsoon kaning mga fallen angels, okay, Satan angels tawag ana, linumlungot mong salida sa mga Charles angels. Napod ay Satan angels kaning mga gitawag evil spirit, unclean spirit, and devils. Muna sila gipang tawag sa mga ato ang kwan, mga demonyo. So lain-lain na siya igsoon atong gingon nila nahulog puno sa to mga bato na himugdawin di wala na sa Bible, no? Kanana, di ba? Katong mga kahoy na yung inkanto. But they are all recognized as fallen angels, or they are just, gitawag na ito na nga di-cast away, no, mga angels. So sila may nahimo og mga evil spirits. Sa Bible, evil spirits and unclean spirits. Moto sila ang mga, noon sa atong subject sa demonology, natay gitawag diha igsoon nga mga different kinds of demons. Yeah. No? Ato na siyang ma-specify. Puhon-puhon. Pero actually, kanagid mo yung mga subordinates diha sa Yawa Igsoon, no? Ni Satanas. Aron masugo po niya mo niya muna. Maura mo sa karakter na lang. So, principality, okay, Ephesians 6 verse 12. Another nga kanang kaab ni or kanang magamit ni Satanas diha sa iyang mga plano sa iyang pagbuhat igsoon, mga buluhaton dinhi sa kalibutan. Ephesians 6:12. Kay ang atong pagdumog dili batok sa dugo ug sa unod, kun dili batok sa mga punuan, batok sa mga pagbulutan, batok sa mga magbubuot sa kalibutan niini nga mga kangitngit, batok sa mga kagamhanan sa espirituhanon nga kadautan diha sa langit. So isa sa ikaduhan niya nga mga galamiton igsoon alang sa iyang misyon sa paglawgaw sa mga plano sa Diyos. Kanig yung gingon sa Duse, for we wrestle not against flesh and bones, but against principalities, against the rulers of the darkness, the ruler, gingon diya, against powers, and against the ruler of darkness. So, ikaduwa is principalities, powers, world rulers. Kanig mga naigahum diri sa kalibutan. Mugi na yung buhaton yung ginagamit igsoon. O kaning gitawag mga spiritual hosts. Yes. Saan yung mga, una, principalities, kaning mga gamhanan, di ba, no? Nagingon siya diya nga, mga, saan na yung principalities diya? Mga
taga-home. Kung pagdumog dili batok sa dugo o sa unod, kung dili batok sa mga punuan. Punuan. Pagbulutan, batok sa mga punuan. So, sa'yo, kaning mga, sa'yo bitama kayong nunta, sa'yo kaning World Health Organization, United Nations, pwede na kay sakyan na sa yawa. Nga naman, kaya naadri sa balang kasulatan ng mga punuan, magbubuot sa kalibutan, mga gamhanan, mga politicians, tanan, gamito na siya sa yawa. Amen. So, kinsa usay bitaw kanang kung kinsa pa tong mga influential nga mga tao mo toy kay mara upat raman siguro ka grupo sa tao nga makapausab sa kalibutan. No, matud pa diha kanang una kanang mga businessman, kanang mga businessman sa mga gamhanan kay nang mga businessman in so on mo nay makapausab sa lugar nga magwapo ang lugar because of business. Yes, mao po nay makapakontrol sa tibuok kalibutan sa iyang paglihok tungod sa mga business. Kay Kiberka, sa ato alang panahon karon ingon sa pandemic time, it's a business, no? So ang mahitabo, mahal kayo mga vaccines etc., daghan kayo ultimo face mask, pero na distribute sa tibuok kalibutan, gipanggamit na sila ingon. Ikaduha, kining group of people is businessman, sunod kining gitawag mga politicians. Okay, kaning mga politicians dako kay nag rule nga makontrol ang tibuok kalibutan. Actually, presidents politics to presidents, politics, no? Mga politics, muna sila ay makapausob diha sa kalibutan. Kaya maghimo, then it's like rule. O, nga inaniha, o, paita na nang, dayon, kanong mga agencies mo na nila. Ilam na yun na, World Health Organization, for example. Okay, nanglan, inani ang declaration na, ato na i-declare karong kuan na nga, COVID-19 na siya. So, pandemic na, kay daghan na kayong nangamatay. So, what ay mahimo igsoon? Nga naman, gamiton, matod pa sa balaang kasulatan, gamiton na sila igsoon. Yes. Nga mga subordinates po na sila diya. O ganing mga spiritual hosts. So, saan na spiritual hosts? O, kaning may mga gahom-gahom. No? Sa pagkakaroon mga igsoon, daghan ba yung usahay? Bisan chuchubgan na, mga tugyapon sa mga tayhok-tayhok. So, wala na gid mo focus ganito sa Ginoo, kundi liyarap sa mga tayhok-tayhok. So, sayang kayo ang pag-alagad sa dugay panahon, yan yung dual rumunigapon ng mga spiritual host. No, nga, muna nga, gamito na sa yawa igsoon, na mga, uy, gidakot mong ka, uy, gihangop mong ka. Kanya, pagkaman, buyagan. Oh, buyagan. Na, dili na taan na mutuo igsoon kayo. Chusugan na mga ta, dipalit na ta sa dugo ni Kristo. No? Muna nga, di na siya mutuo na kayo, mutuo taan na igsoon, na sakop na gihapunta sa mga kana sila tanan, mga ahinti na sila sa yawa. So, muna nga, gigamit na sila, subordinates. Okay, so, napagyod, John 8:44, balik ko na to, ang Juan 8:44, ikaduha sa katapusan, ang yawa, yawa mao ang amahan, o ang inyong amahan, o kamubuot, magbuhat sa mga kaibog, okay. Sukad pa sa so, sa tanan nga, nagpadayon sa pagpakasala, sila tanan, ang ilang amahan nga nagbuhat pud sa pagpakasala, ang ilang amahan kinsa mao ang yawa, mao ang yawa kun Satanas. So as long as dili ka magrepent igsoon, as long as dili nimo dawaton si Jesus Christ as your Lord and personal Savior, actually daghan ka ini dawat ni Jesus Christ as Savior pero dili Lord. Kay og Lord mong God, siya ang magbuot sa imong kinabuhi. Yes. You have to follow His will. Mo follow na kasi ang kabuoton. Pero kung daghan man kaayo gud usahay nga okay nagbata ta or Church of God na sila pero nagpadayon gihapon sa pagpakasala. So ang mahitabo gidawat lang si Kristo as manluluwas pero dili nila madawat nga si Kristo may magbuot sa ilang kinabuhi. Kana bay tawag na to God's sovereignty nga kanang ang Dios mo'y magbuot na siya pagbuulutan sa atong kinabuhi. So muna nga, ang atong buhat na nisyon is just total surrender sa Ginoo. Lord, gidawat na ako imong bugtong anak. I am covered by your blood. No, I am purchased by your blood. Acts 20:28. So, maingon na lang dahil ta, ikaw na'y magbuot na ako, Lord. Amen. Ana mo'y nindot nga surrendering ato sa Ginoo. Hello to Brother Ryan Vindiola. Okay. So, of Zumboanga City. Matod pa niya, good morning, Pastor and Brother R. Okay, good morning too, from the morning talk. Okay, Matthew 16:22 and 23, another subordinates, kauban ni Satanas sa paghimo sa iyang mga buluhaton dinhi sa kalibutan.
atong paminawon. Sa gidala niya si Pedro o gisugdan siya sa pagbadlong nga nagaingon, Ginoo, ipailayo ka na kanimo, ka na diligayon mahitabo kanimo. Apan siya milingi o bingon kang Pedro, pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Hmm. Usa, ikaw ka kapangdulan alang kanako. Kay wala ka magpanguna-una sa mga butang nga iya sa Dios, kundi sa mga butang nga iya sa mga tao. Hmm. So diha ba, mo makita diha nga si Pedro giatubang ni Jesus Christ, di ba? Yes. No? Pero ang iyang gibadlong si Satanas. Hmm. It means to say, kauna-una nga si sometimes believer who will allow Satan to use them. So mahimo pud nga kanang bisan pa ikaw Church of God now nya nagpagamit ka sa yawa. Aw. Ano bang magpagamit sa yawa ang mga unreasonable nga mga pagkasuko, unreasonable nga mga istorya, mga chismis, mga unsa pa na diha mga igsoon butang-butang. Kung nagpagamit ka sa yawa na isa ka nga nahimo nga ahente sa yawa. Nahimo kang subordinates, kauban ka sa yawa igsoon kung magpagamit ta. Busa dili ta basta-basta magpagamit igsoon. Muna ingon ang Ginoo nga sukli ang yawa o ang yawa mo kalagay. Sometimes, because of we are humans, musunod ba na itong mga huna-huna, mga negative thinking? Amen? No? Musunod na, unya, usahay, makapanaway, manggitag mga tao. No? Usahay, makapasaway ta, gumikan sa ilang ipakita ng batasan. Pero dapat, ato da yung badlong, uy, sa satanic na ning style ni. Di ko gusto mahimog ahinti niya. Dili ko gusto nga mahimo ko nga kanang kauban niya sa paghimo sa mga butang. So if you are a troublemaker of the church or in your family, so you have to repent. We have to repent kung panalitan na sudlan ta sa yawa igsoon kay do not allow ayaw tuguting ang yawa makasulod sa atong huna-huna labaw sa tanan. Amen. Sa atong kasing-kasing kay mo resulta na sa atong mga pagpangistorya o pagbuhat-buhat igsoon. Amen. So you must know your enemy. Dapat imuhang katunon kung unsa na imong enemy. So one of atong subject karong kabuntagon is to know Satan very well. Kaya ron sa ingon niya na ang yawa dai kusog na manggamit igsoon. Kung magpagamit ka bisan pagpila na kakatuig sa imong pag-alagad nga na sa Ginoo. Bisan pagkapila na ka nagbata pa ka sa Church of God igsoon gud sa Ginoo. Kung magpagamit ka then you are not just a victim. Dili lang ka biktima sa yawa, kundili nahimo pa kag kaabin or kasosyo sa maong trabaho sa yawa. And okay, that is very dangerous if you will not repent. Okay? So, nahibawaan na itong mga igsoon ining kabuntagon that Satan is, matawag na itong mighty. Gamhanan siya. Si Satan, dili basta-basta ni mo pukanon igsoon. Si Satan, dili ni mo basta-basta iirok-irok. Ngano man? Because he is subtil. Tungod kay perti niya ka maalamon, kusog kay siya magamagama o istorya, kusog kay siya maghimuhimog istorya and so on, kusog kay siya mulusot, kusog po siya magamit ang mga tao. Yes. O kung sa pa, muna ang igsoon ko diyan sa Ginoo, dili nato siya basta-basta. But always remember that the God that we serve is called Almighty God. Amen. Amen. He is the creator of the universe. He is the creator of everything. Mao na igsoon ka diyan sa Ginoo nga dili gid makapukan, dili makapilde ang yawa nganha sa atong Dios nga atong gialagaran. Ang atong Dios omnipresence, samtang si Satan mulibot pa igsoon. Ayaw tuguti nga iniglibot sa yawa mo parking sa imong kinabuhi. Kay kung mo parking siya sa imong kinabuhi, ang pagdumot, ang garbo, ang talang ego manggawas mga igsoon ko diyan sa Ginoo. Busa nining kabuntagon mga igsoon. Sa di pa tamo tapos, unsay mo hong na-learn na very important matters about, unsay magkasulti. Okay. As a reflection. As a reflection, Jod, makita na ito nung, dili na ito pwede kwan, Jod, Pastor, ka ng marabitaw, i-take for granted ang yawa. Mm. It's because he is so smart, ganit. Yeah, in the day so of creation sa Yaha, he was made full, perfect in wisdom, perfect in beauty. And muna ato ang kinahanglan as God's soldiers, we need to study the word of the Lord, and also we need to know who's our enemy. Mm. Ano ba his strength, his limitations, his strategies, his strategies,
unsay kalabanan niya nga kanang gitawag na tong atake sa tao. Nagnumdum gani ko to pastor nga kaning atake sa yawa atay ingon nga Satan's tactics is kanang balik-balik ra pero until now very effective. Kanang gitawag ba nga last of the eyes, last of the flesh and pride of life. Balik gina even in the book of John, first John niya ta, second John nga mo gyud ni siya last of the eyes, last of the flesh and kining gitawag yun na to nga pride of life and until karon daghan kay mga naatake mo nang ingon ang mga kasulatan daghan na biktima mo nang bisan ang yawa he is not omnipresent he is not karabitong gitawag na to omniscience and dili siya all knowing so na siya limitation so as bright language siya yes bright language siya pero dili siya all knowing. That is why sa tuwa mga anak sa Ginoo, let us always draw near to God in order for us to fight the attacks of the enemy. Okay, thank you so much, Pastor Ariel. So, busa rin yung kabuntagon mga igsoon. Always remember that the Church of God is, we are already purchased by the blood of Christ. Yes. It means to say, Satan is forever defeated in your life if you acknowledge the blood of Jesus ngagi patulo niya sa dugo diha sa Kalbaryo sa cross. Amen. Amen. So every time nga magpray ta igsoon, we should always tell the Lord that pusta mi diha sa dugo ni Kristo. Amen. Every now and then, every time we go outside or bisan unsa sa tanang panahon igsoon, and we are so blessed that we are already called the Church of God, it means to say, mas grabe pang atake ang yawa sa atoa. Kaya nga naman, nagdala ta sa title sa Ginoo, God, no? Nga, the Creator. Muna mga igsoon ko sa Ginoo, in Revelations 12 verse 11, ato ning i-claim ang victory. Atong basahon, tagingon dire og siya gidaog nila tungod sa dugo sa kordero, ug tungod sa pulong sa iyang pagpamatuod, ug wala nila paghigugmaa ang ilang kinabuhi hangtod sa kamatayon. So, muna yung mga igsoon ko diya sa Ginoo, let us be constantly claim victory over Satan through the blood of Jesus Christ at Calvary. Let us bow our heads for a prayer. Our most gracious and powerful Father in heaven, you are the creator of the universe. Ikaw ang creator sa tanang butang Ginoo. We acknowledge your presence right now. Lord, first of all, we ask forgiveness of our sins. Cleanse us, O Lord, from all iniquity. And paduula mi Ginoo diha sa imong trono sa grasya, Amen. Aron sa ingon ni Ana, Amen, kanunay ikaw, ang among i-acknowledge, dili ang kaaway. Ginoo Dios, sa ining kabuntagon, Ginoo, salamat sa imong mga pulong, Lord God. To remind us, o nag-educate ka na mo, Ginoo, nga diin, taliwala sa among pagka mag-alagad kanimo sa mong pagka-Church of God, Lord God, there is spiritual enemy nga andam nga mo patay, andam nga mo kuha ka na mo, nga diin aron dili na kami makaalagad o mutuungan na kanimo. Lord, diining kabuntagon, Lord God, ikaw nagaingon nga sukli ang yawa o yawa mo kalagi. Ginoong Diyos, ang bugtong pamaagi sumala sa mga pulong, magpasakop kami kanimo. Lord God, kung kami nagpasakop kanimo, we believe, Ginoo, na ikaw mag-protect ka namo. And through your words, the power of your words, ngayon mong gireveal karon, Ginoo, nasayod na kami kung kinsa ang among mga kaaway. Ang among kaaway nga diin, mausab, Ginoong Diyos, ang magsulsul sa tanan namo ng mga kaaway, Ginoo. Busa, Lord God, nining kabuntagon, Ginoo. Thank you so much for the revelation, Lord God. Ang imong mga pulong, Ginoo, mabuhi kanunay ka namo, mag-remind, Ginoo. Nga every time nga na kami sa double-minded or every time nga na kami sa confusion, makahinumdum kami, Ginoong Diyos, nga ikaw mo ay Diyos nga among dalangpanan o magaluwas ka namo, gikan sa tanang mga trick sa yawa, gikan sa tanang mga pag-deceive sa yawa, Ginoo. Lord, we are praying for our brethren, our brothers and sisters, Ginoo, right now, sila mang ka, Ginoong Diyos, nang biktima sa yawa, Lord God, ikaw mag-deliver kanila, Ginoo, gikan diha sa mga pagsulso sa yawa, o ikaw, Ginoong Diyos, mag-pasikuli kanila, Ginoo.
nganha usab sa pag-alagad kanimo pinaagi sa imong iglesia. Father Lord, ikaw mag-aayo usab sa tanang may sakit nino, nabisan pa ang cost nini mao ang atake usab sa yawa Ginoo nga among kaaway. Ginoong Dios, nini kabuntagon ang imo hangalan kanunay iisa sa among kinabuhi Ginoo, og ikaw kanunay among gialagaran Ginoo. Salamat sa knowledge and wisdom right now og sa imong pulong Ginoo nga imong gi-reveal sa kadaw sa kanamo. Ikaw magpanalangin sa tanan nakadungo Ginoo og kanamo usab tanan magpadayon kining mong programa Ginoo sa The Morning Talk of the Church of God Seventh Day. Ikaw mag-bless sa kaiglesyahan sa Dios sa tibuok kalibutan og sa tanan mga leaders Ginoo. Kinitanan Lord God, amo kini ginasilyuhan right now in the mighty name of our Lord Jesus Christ we pray. Amen. Oh, amen. Amen. Og sa makausap pa mga eksyon ko sa Ginoo, alang sa tanan nga mga naulahi o gusto pa mo repeat sa pagtanaw sa atong episode karon in order to learn more, si Pastor Ariel na ikasulti. Okay, sa tanan nga mga na-late o mga wala nakapas or ganan mo lang ka pagbalik sa to ang live session today, you can watch our replays. Just research Pastor John Villarantes Facebook account, and we have also our YouTube channel. Just type PTR John Villarante. Subscribe, click the yellow button, and for more updates. Thank you. Okay, salamat kayo. Monato. Okay, for your orders. Makamay ice cream. For orders, just type makamay ice cream chala. Okay, okay. Salamat kayo. Uban sa atuang mga sponsors sa nag-awit kaganina, og sa tanan nga wala pa nato ma-play, gi-reserve nato for another session this coming Miyerkules sa atuang Christian Life na pud nga mga topics, og uban sa tanan usab nato ang mga kaigsuonan nga naka-live usab karon, ang Dios magpanalangin kanato tanan mga igsuon, og uban usab diri sa atuang together with our operator karon si Brother Christian Cyrone Villarande, o umanusab sa ako ang guwapo o maantikon nga si Pastor Ariel Cabardo. Amen. Okay. Once again, this is Pastor John Villarante saying, ang taong malamon, kumukaon o manok, ang bukog ilabay, ang unod kaunod. Shout out to Will Melisanio. God bless, tanan.
Lord.